Mars, ehinyero o musikero. Sa kanasuran kita ang bantugan, garbo sa yutang na tauhan. Bisan sa ilang mga pagtamay, sa atong kapubri o panagway, dili gyud nato ikapahimakak nga kita ang matuod nga bisda. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Satak na sa kasadya ug kamingaw, sa kainit ug katugnaw, ang atong pagkasubuanon butumaw, dili taangay nga ikaulaw. Panahon na kita maghiusa, bisan asa kang dapit sa Asya, sa Middle East, Europa o Amerika, ipakita ta, isinggita. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Subuanon ako. Subuanon ako. I love Cebu. I love Cebu. Daw para
I love Cebu. Pagkatamis pamation nga may nagpangga kanimo apan nilaron ra di ay ka. Malang susugod all the time, you're so very good. Pagkabuutan sa tanang oras pagkakugian. Pero karon bugnaw ka sa simon sa ito'y sa hinahinay na yutaon mo. Ayaw na ko sa muka, ayaw na ko dilara. Ang maayong buhaton ta, ipadayon ta, pero sa lain ta. Ayaw na pag-asunta, oy dumamahuay ta. Kung napulang na ta, dodong ayaw kaguol, duhala ta. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Usahay makapangutana ta, naon sa ning hitabua. Kung asa ni magseryoso ta, pasakit ang maninoon ta. Pero kibe, kung nangita ka, kung uli ka na ko, ay kabalaga, at tayo lang, you know na din ako. Ayaw na ko sa muka, ayaw na ko dilara. Ang maayong buhaton ta,
say luipa. Hinay, hinay, pasinog magpasyon ka. Hinay, hinay, kalma lang. Basta maigo na kaning gitawag nila. Gumang makaadit, gumang makasles, gumang makabuang, gumang makamaoy. Sa gugma, sa gugma. Sugod pagkani adto ug hangtod karon, kaanindot gyud paminawon sa awit nga gilikok sa pinulungang Subuanon. Ato nga ampingan ug mahalon ang pag-amuma ipadayon ug ang awit nga Subuanon sa kalibutan palanugon. Uban ta kay Subuanon ka man litukon tang pinulungan nga hinungkad gikan sa dugan mo. Uban ta kay Subuanon ka man nawiton ug sayamon ta ang huni nga Subuanon. Sa mga pagsulay wala kini matalo, ning kalibutan nga kanunay nagdiso. Ang huni nga Subuanon mapasigar buong nagbaro. Isang panahon sa isang asang dapit, madunggan mo ang Subuanong awit. Labi na gyud ini sa Subo, kay gimahal man nato sa hingpit. Uban ta kay Subuanon ka man litukon tang pinulungan nga hinungkad gikan sa dughan mo. Uban ta kay Subuanon ka man nawiton ug sayawon ta ang huni nga Subuanon. Ukay buhing ihatag sa pagkasubuanon ta, atong litukon, atong awiton, ug atong sayawon. Uban ta kay Subuanon ka man litukon ta, ug awiton ug sayawon ang huni Subuanon. Uban ta kay Subuanon ka man litukon tang pinulungan nga hinungkad gikan sa dughan mo. Uban ta kay Subuanon ka man nawiton ug sayawon ta ang huni nga Subuanon. Huni nga Subuanon. Sa pagkan pakunin nanay, nabati ko iyang pagmahay. Ngano bang gisabak ako sa walang tamhay?
panahon. Sa katakos, gipakuha mo ako, gikapsan mo sa kinabuhi. Wala ka ba'y gugmang gibati, ning lawas sa usa ka binhi. Tanawa ang panganod, nanay, ani anak, makita nga nagmahal kanimo. Paminawa akong katawa, aron ikaw mahigmata. Huwag tagon ko imong kasakit, kung mahikap ko palang ikaw. Ampingan gayud ninyo kini, kay may bili ang kinabuhi. Sa Dios kitang tanan giumon, walay nahiunang pagpasok. Tanawa ang panganod, nanay, ani anak, makita nga nagmahal kanimo. Paminawa ang tingog nga muladog sa langit, inyong giabot, Paminawa ang tingog nga muladog sa langit, inyong giabot, ania ako. Nagbako ako. Kalipay kong makita ka, bisan anino lang, mabatian ng tingog mo, bisan katawa lang. Kung managlahi man ang talan ning kalibutan ta, kalipay kong makita ka, bisan sa damgo lang. Kung pwede lang balikan ko ang mga panahon, piliin ko ang higayon sa paghimugso ko. Timanan ko gayud ang tingog, aron mapati ko. Ikaw ang tingog mo, bisan sa una-una lang. Kawang baking tanan nga palinguhan,
kahang ikaw ang akong inahan. Isanay ko na lang sa likas kinikanan. Kung hayop na ng pag-atos ko, di ko'y kapayan makita ko ikaw o akong minahan. Ikaw ang bugtong itinguha ko, makita kabinsan. Anino Aglihina, nagpanuktok nga kabuntagon sa inyong mga mata. Nagdalag kadasig ug paglaom, bugtawon ta sa makausa ka higayon. Ang damgo, malisod nga kabuton. Lingialang ako kung mag-inusara ka sa pagpadayon. Ang mga kagaob nagpaabot, bisan libungan mahisukamod sa daghang higayon. Mubangon ka, walay hunong, kaputon ang tugay ng ipangandoy. Laylayan ko ikaw kung bation mo na ang kakapoy. Ayaw kahadlok ani ako, aron pagsapnay kanimo. Ulungan ko ikaw ang sa utlanan ning tanan. Ayaw isipa ang kasakit, kinabuhi ko akong idali sa panahon. Banhaon ta ang pangandoy, basta tila.
may katumanan. Ang tanan, mga pangandoy. Kinsa ba ang dili madani sa kaanyag mo? Ang dughan ko di mahimutang kung makita ka apan unsaon man walay kaisog ang pulong sa paglitok nga ako nahigugma kanimo. Kaanindutong ta kung masayod ka sa gibati ko. Ikaw unta makahatagog kahulugan ning kinabuhi ko. Bisan dili malitok sa mga pulong, ipasabot ko lang sa mga lihok ang gugma ko alang kanimo. Unsa ba kaha ang samputanan sa gibati ko? Magantos sa dugayng panahon nga miabot ka sa kinabuhi ko. Ikaw manunta ang natingban sa pagmahal apan kawang ang tanan. Kay kini di mo masairan. Kaaninuton ta kung masayod ka sa gibati ko. Ikaw unta makahatagog kahulugan ning kinabuhi ko. Bisan dili malitok sa mga pulong, ipasabot ko lang sa mga lihok ang gugma ko alang kanimo. Walay mahimo ang kasing-kasing ko. Kay lisod ang paglitok sa gugma ko. Sa gugma ko. Kaanindutong ta kung masayod ka sa gibati ko. Ikaw unta makahatagog kahulugan
hitabo nga mga dautan. Mauna pa kini atong kapalaran. Nagkadugay ang panahon kalanda kasang padulngan. Daghang katawhan naglisod na sa panginabuhian. May namakwit na muyo sa ubang kanasuran. Wa na ba'y paglaong nga mo asenso kadaganan. Kahit puno sa kalandakas kanunay tang mahiaguman. Kalandakas, Muy balitas pamantala kalandakas, Pirming disipyas kahangin kalandakas, Panghitabo sa katiling baga kalandakas, kalandakas, hinaot na kami maluwas. Mauna ba kini ang atong tinugdan? Sa pagpadayon ta sa panaw ning kalibutan, magiyahay balang sa tong kaluwasan, ug di na mangilabot sa problema sa katilingban. Daghang matan-on ang nasaad na sa husto nga dalan, di pasagdan ug wanay pagtagad ang hilikanan. Unsa na ang kaugmaon nilang pagadagatan nga sila manungta ang paglaom ning kalibutan. Kalandakas, Muy balitas pamantala kalandakas, Pirming disipyas kahangin kalandakas, Panghitabo sa katiling baga kalandakas, kalandakas, hinaot nga kami maluwas. Pagsulay na ba kini sa labang kahitasan, aron kitang tanan mag-usap sa tong matasan. Ang kalandakas ba ang gikinahanglan, aron makabutang gitinguha nga kagawasan. Magkahiusat ang tanan, maayo tag magkalandakas. Sa mga politikong nagkahiusa, Kalandakas, sa mga publing na nagdato na, kalandakas, sa mga empleyadong may negosyo na, kalandakas, kalandakas, hinaot nga kami maluwas. magpustang na Kalandakas, kay atong nasod nilambo na, kalandakas, kay tanang taong buutan na, kalandakas, kay ang kalinaw naghari na. kalandakas, kalandakas, hinaot nga kami. Yang hinaot ang kami. Kalandakas, hinaot nga itaw kami. Maluwas. Manghinaot nga kami. Kapangin taong kami maluwas. Mag-usap na ta! Hoy, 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 Juan. Hoy, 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 Juan. Hoy, ikaw Juan, dili lang tapulan, unta ikaw adunahan. Kahintang mo
Nag-ingon na si Bathala, lihok tao tabangan ka. Mga pangandoy mo matumanda, hoy ikaw huwan, mag-usab ka na. Hoy, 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 huwan! Hoy, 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 huwan! Mag-usab ka na. Huwan! Nalingaw ka ba sa imong kabatanon? Nagamit mo ba sa sakto ang oras mo? Wala ka ba'y giusikan nga kwarta o panahon? Gipupos mo ba ang adlaw sa pagtungha mo? Nabuhat mo ba ang mga homeworks mo? Buluhaton sa balay, di mo bang nahimo? Si mama o si papa, imo bang gitabangan? Sa mga kalihukan nga makaayo kanimo. Lihok ka bataan, ayaw magpadala sa nautan. Oras mo nga pilhon, ayaw sigisa eternidad. Okay lang kung magduwa, ibutang lang sa lugar. Mapuntagan ka sa pagtuon, ayaw lang sa kompyutiran. Sa'yo sa buntag, asa ang padulngan mo? Sa eskwelahan ba o video games ang hirombo? Ang balon mo nga kwarta, imo bang napuslan? Sigurado ka bang wa nimo o sige sa way hinungdan? Lihok ka bataan, ayaw bang padala sa dautan? Oras mo nga pilhon, ayaw sige sa eternidad. Okay lang kung magduwa, ibutang lang sa lugar. Mapuntagan ka sa pagtuon, ayaw lang sa kompyutiran. Kabataan karon, kita mao ang paglaom. Busa ato ng lihukon, ang ngangay nato. Buhaton, buhaton. Lihok ka bataan, ayaw magpadala sa dautan. Oras mo nga pilhon, ayaw sigisa eternidad. Okay lang kung magduwa, ibutang lang sa lugar. Mapuntagan ka sa pagtuon, ayaw lang sa kompyutiran. Lihok ka bataan, lihok ka bataan, lihok ka bataan. Paglaom ka, di kalimutan. Lihok ka bataan, lihok ka bataan, lihok ka bataan. Paglaom ka, di kalimutan. Lihok ka bataan, lihok ka bataan, lihok ka bataan.
dudong ka anindot pamatiun Kahuyang muka anyak iyang tinguhaon unya og maangkon na talikdan lang sa dayon magdahilak kakanunay sa tumang pagmahay dalagang disgrasyada sa kaanindot biktima kaputli mo inday pagkadali rang mapusgay kung sa pasalig ni dudong mutuulang dayon busa ayaw baya itog yan ang kaputli kay maura ba kini ang imong bahandi pahimang ni nanay pag-amping yun kanunay aron dili ka magmahay mag-unsa naman lang pangandoy mong kalampusan mag-unsa naman lang kung ang tanan makawang lang paitrabahang samputanan sa gugmang dinalian kini makaguba sa damgo mo og tinguha busa ayaw baya itog yan ang kaputli kay maura ba kini ang imong bahandi pahimang ni nanay pag-amping yun kanunay aron dili ka magmahay pag-amping yun inday aron di ka magkakidlay lang tawa ang imong kaugmaon unaha ang imong pagtuon kay asara man ka ng gugma kung ikaw mo lampos na pag-amping yun inday ayaw baya itog yan ang kaputli kay maura ba kini ang imong bahandi pahimang ni nanay pag-amping yun kanunay aron dili ka magmahay pahimang ni nanay pag-amping yun kanunay aron dili ka Panimalay maoy unang tulunghaan sa atong kabataan sa tukmang pamatasan kansang magtutudlo ang ilang ginikanan ang mga anak sa katarong giaga panahon sa kagabhion mga anak punduhon aron malikay sa bisyo drugas inom sigarilyo ang mga may ni nanay ang mga tambag ni tatay nagtudlo kanila sa pagminahalay pagkaanindot sa katiling bata kunang mata ko sa may disiplina diha sulod sa panimalay makita ang pagtinahuray ugang kalinaw gitinguha panagdait sa usag-usa sa panimalay puno sa gugma maang punta apan kung si nanay si tatay magpunay lag-away gugma ug kalinaw kining tanan mahanaw
sanglitanan sa atong kabataan. Kung unsa man ang suliran, dali atong istoryahan. Kung unsa man ang problema, sabot-sabutan ta. Pagkaanindot sa katiling banta, kung ang matag usamay disiplina, diha sulod sa panimalay, makita ang pagtinahuray. Ug ang kalinaw ang gitinguha, panagdait sa usa-usa sa panimalay, puno sa gugmama ang punta. Pagkaanindot sa katiling banta, kung ang matag usamay disiplina, diha sulod sa panimalay, makita ang pagtinahuray. Ug ang kalinaw nga gitinguha, panagdait sa usag-usa sa panimalay, puno sa gugmama ang punta. Sa panimalay, puno sa gugmama ang punta. Sa panimalay nga puno sa gugmama ang punta. Sweldo mong nakubra sa pagkaon kulang pa. Apan unya sa sabong ang tanan gitagana, kay basin tuod ug may swerte ka. Ang sweldo mong nakubra madubli pa. Kagutom sa tiyan, hinay-hinay giagwanta. Human na lang sa sabong sa kaon magpaburas ka, kay basin tuod ug may swerte ka. Apan kun mapildi ka, kana ang kamatuoran sa kinabuhita. Di mahimong isugal ang kaugmaunta. Wala sa malas o swerte ang kapalaran ta.
Subuanon ako, subuanon ako, subuanon ako. Bisag unsang matang sa trabaho, manars, ehinyero o musikero, sa kanasuran kita ang bantugan, garbo sa yutang natawhan. Bisan sa ilang mga pagtamay, sa atong kapubri o panagway, dili gyud nato ikapahimakak nga kita ang matuod nga bisda. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Satak na sa kasadya ug kamingaw, sa kainit ug katugnaw, ang atong pagkasubuanon butumaw, dili taangay nga ikaulaw. Panahon na kita maghiusa, bisan asa kang dapit sa Asya, sa Middle East, Europa o Amerika, ipakita ta, isinggita. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Subuanon ako. Subuanon ako.
na kaning gitawag nila. Gugmang maka-adik, gugmang maka-stress, gugmang makabuang, gugmang makamaoy. Go sa gugma, go sa gugma. Kung mahigugma ka, dili ka kalikay. Kung maiguna ka, wa na gyo'y atrasay. Kung ang imong gugma, imos o tinud-anay, di man idudong hinday, ayaw palabi para haksay. Kung ikaw mahigugma, mura na nagnegosyo ka, usahay mo ginansya ka, usay luhi pa. Hinay, hinay, pasinog magpasyon ka. Hinay, hinay, kalma lang. Basta maigo na kaning gitawag nila. Gugmang maka-adik, gugmang maka-stress, gugmang makabuang, gugmang makamaoy. Go sa gugma, go
sa pa apan karon kining galamhan na tunay pangutana nganong murag lahi na ang dalan nagisupay ta ang kanihing hugot mo pagkupot karon milangana unsay nahitabo nganong sa damgo ta mabuhi ka kung di mo manugani ko nga buwagan please lang pwede bang magmanalang aron king kasing-kasing og ang utok ko makapangandam og unya sa imong pagbiya di na makalitan kay nasayod namang daan nga ugma imong nakupiyan gibati ang kahadlok sa pag-inusara kay dili ko makaya ang kinabuhi kung wala ka ang atong mga pangandoy ug mga saad sa una ayaw talikdi ang akong gugma please lang maluoy ka apan karon kining galamhan na tunay pangutana nganong murag lahi na ang dalan nga gisupay ta ang kanihing hugot mong pagkupot karon milangana unsay nahitabo nganong sa damgo ta mabuhi ka kung imo manugani ko nga buwagan please lang pwede bang magmanalang aron king kasing-kasing og ang utok ko makapangandam og unya sa imong pagbiya di na makalitan kay nasayod namang daan nga ugma imong nakupiyan kung di mo managani ko nga buwagan please lang pwede bang magmanalang aron king kasing-kasing og ang utok ko makapangandam og unya sa imong pagbiya di na makalitan kay nasayod namang daan nasayod namang daan nasayod namang daan nga ugma imo nakong piyaan
Nasayod ba ang langit sa imong nga kasakit? Ugahiubos nga gidalit ko, sayang lang ang guma mo kay gibudhian ko. Sa di ka pa mo biyak, unta imong makita ang pagbasol ug pagantos ko. Kawang ba kini tanan kay mo biyak ka man? Ayaw akong biyahe saan kung di ka na muluha pa mahalon hangtod sa kahangturan. Upayungan ka sa bunok sa luyo sa mga dag-o, aduna ba'y paglaon nga maangkon kong pasaylo mo? Ikawan man dawaton na lang isip di sa kasalanan. Ayaw akong biyahe saan kung di ka na muluha pa mahalon hangtod sa kahangturan. Upayungan ka sa bunok sa ulan. Ayaw pahilayo kagaing-laing higayon, isaad kong panggaon o gampingan ka. Mahalon hangtod sa kahangturan. Upayungan ka sa bunok sa Dili ko na ikalimud, nakalapas,
katungod, wala ako'y mabungat nga pang panalipod. Gawas na lang ning bugtong pangamuyo, gihanyo ko karon diha kanimo. Ayaw ako ug hilaki, tipiging mga luhang way pulos. Ania ako, hugmi akong nagpahingpos. Dili takus, apan karon ani ada gihapon. Naglaunda sa pagpasaylo mo. Usa ako manamilit, usa ako mutalikod, usa mo hikalimtan, kinggugma ko kanimo, unta mabati mong pagbasol ko. Paminawa kining bugtong pangamuyo, gihanyo ko karon diha kanimo. Ayaw ako ug hilaki, tipiging mga luhang way pulos. Ania ako, hukmi akong nagpahilubos. Dili takos, apan karon ani ada gihapon. Naglaunda sa Pasaylo mo. pasaylo mo. Ania ako, huminyo ako, nagpahilubos. Dili takus, apan karon ani ada gihapon. Naglaunda sa Pasaylo. pasaylo mo. Nagpahilubos, dili takus, apan karon ani ada gihapon. Naglaunda sa Pasaylo. pasaylo. Bisan pa og layo kitang duha, apan ning kasing-kasing ko, haduol ka, wala na'y makababag ning pagbati ko. Ikaw ang duman kong damugon, ipapatuod ang timpos kong ugma. Bugtong pangandoy ko ang maangkon ka, ikaw lang og ako ang maghigugmaay sa
laki pa kung kalang ikaw kinabuhi ang kalig-on o kadasig lindughan magauban kanimo pisan sa kamatayon man. Wagtangan ng kahadlok mo kabalaka pasalig kong pagapalikon ka tumano ng tanan mga panaad o panumpahan antuson king kamingaw kahingawan ning awit ko akong ipadayag gugmang way paglubad ihalad laki pa kung kalag ikaw kinabuhi ang kalig-on o kadasig nindughan magauban kanimo pisan sa kamatayon man ihikaw man ning panahon ang higayon pagbati ko sa kanunay maunongon ning awit ko akong ipadayag gugmang way paglubad ihalad laki pa kung kalag ikaw kinabuhi ang kalig-on o kadasig ning dughan magauban kanimo pisan magauban kanimo pisan sa kamatayon man. UK Ning sa iyong kabantagon nga puno sa paglaon hinhining kabukiran kanindot yun puy ang mga mananoy nga huli gikan sa mga kalanggaman mutuhop sa kinahilad man niining dughan ibukhad na ang mga bulan nangalis ko sa kahumot nagmaya ang kahayupan nagurya ka sa tumang kalipay mga mananoy nga huni gikan sa mga kalanggaman mutuhop sa kinahilad man niining duhan uwitan ko alay-alay sa kapwa
sa pulong ang akong kalipay nga gibuhat o gipakatawo sa ginikanan nga puno sa pag-alindasay aron maumulang gayud ako dili malilong ug matago ang kaanindot sa ilang pagpadako aron matuman ang kamahinungdanon sa pangandoy nila alang kanako ang bitlisiw sa adlaw. Infinity Heart Love, I host. Maraming salamat na bisita. Maraming salamat sa pa-thumbs up and Nana Vlogs, thumbs up doon po, host. Maraming salamat, Nana. Hindi ko kita nabibigyan ng jacket, Nana. Ito. Dili sa'yo nga dawaton taliwala sa jacket ka kawaron na. ng nausik nga panahon Hindi mo ginaw. aron matuman ang panglantaw sa unahan ug makabot ang kalampusan dili Sa sa'yo thumbs up, palandungon nga walay kapuslanan ang singot kusog o kaalam awiton ko na lang kini Aron mabati ang hagaw sa akong duha dili sa'yo dawaton ko na lang sa walay Dito lang, host, BG kita. Maraming salamat, akong Infinity Heart Love. pagkakaaron ingnon ihanga Hindi lang sa pagkinig ng mga Cebuano songs. tanan ug maning kamot nga mabungahon kay nasayod ako nga inyong bugtong kabilin ang kaalam ug ang kaugmaon dili sayon lang katon sama sa kalibutan ng butang nga daling maangkon Ang bitlisiw sa adlaw mao'y bunga sa kalampusan sa layong dapit ug mamigaw ug hinay-hinay ko na nga makabot ang inyong dili ang akong kalipay dili sayon nga dawaton taliwala sa kawadon ng nausik nga panahon aron matuman ang panglantaw sa unahan ug magkamot ang kalampusan dili sayon palandungon nga walay kapuslanan ang singot kusog ug kaalam awiton ko na lang kini aron mabati ang hagaw sayod ako nga layo sa kahado nagpaabot ang akong ugma isunod ko na lang kini akong pangandoy ug unahon ko na lang ang inyong pagbangga dili sayon nga dawaton taliwala sa kawadon ang nausik nga panahon aron matuman ang panglantaw sa unahan ug magkabot ang kalampusan dili sayon palandungon nga walay kapuslanan ang singot kusog ug kaalam awiton ko na lang kini aron mabati ang hagaw sa akong dughan sa akong dughan dili sayon dili sayon Natugaw ang kalinaw lisod sa tunay
panahon ang wala damhang unos mihampa karon. Nangalaksi ang pagsalig ug nangaluad ang paglaom, walay usagawas sa natinguhang mayagawang nagdahon. Gituuhan sa kadaghanan nga wala na'y pagkutat, ang bulog sa kalambuan nga nidangat. Di ay may nagpahiping mangta sa kangit-ngit nga buot mo pahiagom siyang kapintas o kapangis. Asa pa nun ang gitulngan ta karon, walay usang nasayod kayang unahan pagkadulong. Dili ito ang mga saad sa suliran, dili sulban gikinahanglan ang tiunay nga pagdagat. Pagkadaghan ng awit ug balak nga gitagik, tungong ug tuyong
ka. Ang mga saad o panumpa mo ngawa na lain higugmaon mo. Apan ngano nga sakalit lang nabalhin ka ug nagpahilayo. Gibinlan mo samad king dughan ko. Karon wala ka na ning piliran, mag-unsa na lang ako. Wala na'y silbi king gugmang gibati ko nga alam na kanimo. Di ko buot handumon ang nangagita. Apan dili ko kapungan kay hangtod sa lubnganan. Ikaw mo'y handumon ning dughan. Pagkanindutan ta sa kinabuhi ko. Kung wala ka pa mo piyak ka na ko. Ang tanang mga damgo ko nahanaw sa uban kanimo. Karon di ko na mahuptan kay mibiya ka man ning kiliran. Ning di ko buot handumon ang nangagita. Apan dili ko kapungan kay hangtod sa lubnganan. Ikaw mao'y handumon ning dughan. Wa na'y silbi king tanan kay mibiya ka man ning kiliran. Kay mibiya ka man mag-unsa na lang king dughan. Kay mibiya ka man ning kiliran. Wa ko damha nga mamugna ko kining awita. Kayong kinabuhi ko nagkaguliyang na. Nahisama ang paglaom ko sa adlaw nga gibukutan. Sa bagang panganod ang pahiyo mo, di ko na malantaw pa. Ikaw ang naghatag og pulong ning maong awit. Ikaw ang matag pitik ning akong kasing-kasing. Ikaw ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Ikaw ang hinungdan nganong ani ako ning kalibutan. Bisan sa kagabhion, wa ko'y mahangad nga bituon. Pagkangit-ngit sa padulngan, unsa kahaang sa unahan. Buhian ko na lang kaha ang pangindahay kong pagkadugay na. Apan tungod kanimo ako milaong nga
Pagkangit-ngit sa kong agian, way sulungan iwag sa kong tumbanan, batuon ugan sangun ang yuta ning maong dalan, ug unta di ko madagma sa pagsubay ko. Gipadayon ko akong pagpanaw, ug ako napukan sa dalan sa makadaghan, sa dihang ikaw migulit, ngalan ko imong gisampit, ug tanan kini maoy gipamulong mo. Ayaw pag-isipa nga kadaghan ka madagma, kay dili kini ang sugdanan. Ang mas pilinhon na ikaw makabangon, ug ang hagit imong atubang. Ania pa ako sama kaniadto, walay kausaban ang dalan nga akong gilaktan, ang di ko mahikalimtan, pulong mo nga gitiman-an, ug kini mao ang kamatuoran. Mag-isipa nga kadaghan ka madagma, kay dili kini ang sugdanan. Mas pilingon nga ikaw makabangon, ug ang hagit imong atubangon. Hadayunon ko akong pagpanaw, bisan sa kasakit, atubangon ko ang
ang hinikugma mo. May lain ng gimahal, samtang gipaminaw ka. Kisakitan kindughan ko, nga nagsudong sa mga luha mo. Unta ako na lang ang imong gihigugma. Kanus pa ba kahang mapalhin ang pagtanaw mo kanako, nga sa hilom naghulat sa gugma mong nasaan. Ani ako ug di ka na gid maghilag. Antusin ko bisan sa tanan mong gibuhat, gibaliwala mo lang ako, kay kaniya ka nahigugma. Sangpita lang ako kung mag-istorya ka. Kanus ba kahang mapalhin ang pagtanaw mo kanako, nga sa hilong nagpulang sa gugma mong nasaan. Ani ako ug di ka na gid maghilag. Wala ka ba matingala? Gituyogan ko ikaw sa imong mga kagool, kay kung mutanaw ka unta, makit-an mo kayo kining gugma ko. Kanus ba kahang mapalhin ang pagtanaw mo kanako, nga sa ilong nagpulang sa gugma mong nasaan. Ani ako ug di ka na gid maghilag. Ani ako ug di ka na gid Mga higalan, nakita mo ba? Sayo sa buntag sa mga karsada, dunay naglakaw, may silhig nga dala. Ang kaminero, murag katugon pa. Among kapugi, maoy puhunan, bisan ug init, abuk ug ulan. Sa katilingban kami mo alagad, among antuson alang sa kaayuhan. Kining among trabaho, kaminero lang, panglimpyo sa kadalanan ta. Tungod sa kawaton, among agwantahon, bisag magkabulingit among naong, padayon kami trabaho sa katiling banta. Mga higalan, nakita mo ba? Sayo sa buntag sa mga karsada, dunay naglakaw, may silhig nga dala. Ang kaminero, murag katugon pa. Kining among trabaho, kaminero lang, Kaminero lang. sa kadalanan ta.
Padayon kami trabaho sa katiling banda. Kaminero o kaminero, Kaminero, padayon kaming mag-alagad kaninyo. Among trabaho bisan ugyano lang kaayo. Kaminero o kaminero, padayon kaming mag-alagad kaninyo. Among trabaho bisan ugyano lang kaayo. Gamay og sweldo ang kalimpyo, mao'y tinguhan sa kaminero. Diha sa kadalanan among gihimo ang tanan. Tungod ug alang sa kalambuan, alang kanatong tanan, kanatong tanan. Ngano kaha nga kun anaa ka, dili man masabtan kining kibati ko. Kung mutan-aw ka, daw matunaw ako. Batiun ko ang kaulaw nga way sama. Gugma na ba kining gibati ko nga nagbahipin niining dughan ko. Tului ako unsay buhaton ko aron mahanaw na ang kahadlok ko. Nga kung mahigugma ako kanimo, kapagyasan lang ang maangkon ko. Daghan na kuno ang gipahilak mo, lain-lain nga istorya ang nabati ko. Apan kun ikaw ang kaatubang ko, malimtan ang tanan nga nadunggan ko. Gugma na ba kining gibati ko nga nagpahipi niining dughan ko. Tudloi ako unsay buhaton ko aron mahanaw na ang kahadlok ko. Nga kung mahigugma ako kanimo, kapagyasan lang ang maangkon ko. Unsaon ko pag-igugma
angkon ko. Kapag nasan lang ang maangkon ka. Ato bang nakita kining tanan? Kalisdanan sa atong palibot, kagutom ug kawadon kagubot, kini asa kutob. Imo bang nakita ang ugma? Basura nga gilabay mo sa yuta. Ang tanlag mong gipanag iya, imo bang gipangutana? Unsay nabuhat mo, igsoon ko. Buhatan na may paglaom pa, kitang tanan maghiusa, uban sa mga damguta. Ato bang nakita kining tanan? Kalisdanan sa atong palibot, kagutom ug kawadon kagubot, kini asa kutob. Imo bang nalantaw ang ugma? Sa kahoy nga gisunog mo sa yuta. Ang tanlag mong gipanag iya, imo bang gipangutana? Unsay nabuhat mo, igsoon ko. Ikaw ug ako magkahiusa, walay bisan kinsa nga makababag pa. Sa panalangin sa Ginoo, mabuhat ang tanan sa pagtuo. Imo bang nakita ang ugma? Basura nga gilabay mo sa yuta. Ang tanlag mong gipanag iya, imo bang gipangutana? Unsay nabuhat mo, igsoon ko. Buhatan na may paglaom pa, kitang tanan maghiusa, uban sa mga damguta. Buhatan na may paglaom pa, kitang tanan maghiusa, uban sa mga damguta. Sino bang nakita ang ugma? Basura nga gilabay mo sa yuta. Ang tanlag mong gipanag
Kay usa ka tingog ra ang gikinahanglan, usa kayan tingog nga mulanong sa kalibutan. Bisan ang tingog ko usara, dili gayud ako mag-inusara. Kuduyog mo sa awit ko ug kita kitang nga mga anak ning atong kagahapon. Kay usa ka tingog ra ang gikinahanglan, usa kayanong tingog nga mulanong sa kalibutan. Bisan ang tingog ko usara, dili gayud ako mag-inusara. Kuduyog mo sa awit ko ug kita maghiusan ug sa paglabay sa panahon. Gihandom ko gihapon ang awit sa akong inahan, kaysa iyang kinabuhi nasayran na akong nga. Sa katingog ra ang gikinahanglan, sa kayanong tingog nga mulanong sa kalibutan. Bisan ang tingog ko usara, dili gayud ako mag-inusara. Kuduyog mo sa awit ko ug kita pag-antos mo napupos na, panahon na sa pagmaya. Kalibutan mong kitaguman, karon may kahayag na. Panaboy mong masulun, karon mapahiyumon. Kay gisanagan na sa gugma ko. Karong ani akan
Kinabuhi mo nga napuno sa kasaypanan, ang humatang kitiawan sa panahon giduwa-duwaan, tarong nagmalaumon sa kiliran kumasaligon, kaysa hingpit kita nga bugos na. Ukarong ani kanaming kiliran, ikaw day higugmaon ko, panggaon ug amumahon sa tibuok kinabuhi ko. Gisalig mo ang gugma mo, kanako giampingan ko, kaya ko ang bituon mo, masigla ko sa kanunay, magagaya kanihimo. Ang kapalaran tawa mo biya, padalunon tang kagahapon ta, suklan ta ang mga pagsulay, kay itang duha alang sa usab-usa. Ikaw day higugmaon ko, sa tibuok kinabuhi ko. Gisalig mo ang gugma mo, kanako giampingan ko, kaya ko ang bituon mo, masidla ko sa kanunay, magagaya kanimo. Masidla kong magiya kanimo. Kaya ko ang bituon sa bugno ning kinabuhi, kalistanan atong masinati, mga gaway sa kapakyasan, isip ang pagsulay ang tanan, pagayon sa atong paningkamot, aron kalampusan makabot, patuni ang iya sa lahutay, hasta nga ang mga
gihandom ko ang huni nga atong giawit sa dihang ikaw ug ako nagkaigugmaay napuno sa kadasig ang atong mga dugan nahimong saksi sa gugmata ang musika giawit ko ang musikang saksi sa panumpata nga nahimong huni ug duyog sa atong gugma apan karon handumanan na lamang ang tanan kay nahanaw ka sama sa karaang musika. Hain na ang mga huni, hain na ang karaang musika, ang nahimong saksi sa atong paghigugma. Nahanaw bang tanan damgo na balaman. Gihanduraw ko ang duyog sa atong pagigugma nasa paglabay sa panahon nahanaw na igo na lamang nga maghandom sa kaagitang duha katamis nga handumon ni adtong nangaging panahon. Hain na ang mga huni, hain na ang karaang musika, ang nahimong saksi sa atong paghigugma. Nahanaw bang tanan damgo na balamang kay bisan karon usahay damgon ang kasinatian sa atong gugma pagkatamis untang handumon sa tanan hilapin na may duyog sa karaang musika. Hain na ang mga huni, hain na ang karaang musika, ang nahimong saksi sa atong paghigugma. Nahanaw bang tanan damgo na balaman. Nahanaw bang tanan damgo na Dili man maangkon ang tananing kalibutan ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw daw sa tinuray ikaw man di ay
Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugmamong makiangayon nga angay kong ampingan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinuktukin. Wala na'y lain pa. Wala na'y lain pa. Ang palibot ta, naaninaw mo ba? Mga
sa imuhang pag-iabot. Mapukaw mong kasing-kasing dugay nang nakatulog og sa kalit lang nga kininahigmata sa imong pahin ni hunong ang kalibutan. Bugtong ang pitik sa dughan mauray mabatian o kung mawala ka kanunay kang gipangitan ining mga mata. O kung ana-ana patay mali tayog duko pasimple ra pabisi-bisi daw dunay ka-text paati ba apan ang kasing-kasing daw mutambling na sa kamaya. Ayaw gyud ko kuhita basin umaga ko sa naglibog ko sa nimo pagkahibalo nining pagbati nga daw popcorn nga wala gyud kabuto o kung mutukan ko basin og makurat kaog ako katawan mo maong kung naa ka patay mali dayog dugo pasimple ra babisi-bisi daw dunay ka-text paati ka apan ang kasing-kasing daw mutambling na sa kamayan. Ayaw gyud ko kuhita basin umaga ko sa unya usa kahikayong nasa agkasamua may bulak pang dala with matching chocolates and drama apan daw ikumot-kumot ug gikusi ang akong dughan kay ang imong gipangita kay akong ating maswerpa sa ako babisi-bisi daw dunay ka-text apan ang kasing-kasing daw maligid na sa ayaw gyud ko kuhita basig di ka makaya werti na kong hilaga kay nagkadayon mo duha. Maag-usap ka na may sugilanon nga ikabilin sa mga matanon mga istorya pagtulunan nga atong agagon sa mga bombero, kosinero o barbero. Kami alyanong mga subuanon lungsuranon nga nagmadasigon sa adlaw-adlaw nga panginabuhi mapailubon butong tinguha magmalambuon. Bisan asa iskineta mag-aalyano ka sa masa ikaw ang bida. Sikat kay lagi kusinero, sikat kay lagi bombero ka, sikat kay lagi
barbero, makapahimuot sa suki o sa estranghero. Pagpanupi o pamasahe, simple ra kaayo. May makontento, may mo reklamo. Ha! Lamian nga pagkaon, alam ka ninyo. Mga sikretong resepi akong idalit ninyo. Sa kusinerong may pangalan kamo gihalaran. Sa mga sudan nga inyong ganahan. Ahahaha, bisan asang iskineta, may kaalyado ka. Sa masa, ikaw ang bida. Ahahaha, sikat kay lagi kusinero. Sikat kay lagi bumbero ka. Sikat kay lagi barbero ka. Mantigong maminaw, serbisyo publiko. Iba't ibaba. Sa katalagman o sa sunog man, mga bumbero daling mo rispan. Kung ang kalayo mo kakat na sa bumbong, mga alarma ang ulay subayon. Sige na papasiriti ang mapaugan, kaya ang kalayo sa bumbong napatibabaw. Sige na papasiriti ang mapaugan, kaya ang kagiya nagpunay na og jaba. Sikat kay lagi kusinero, kuno ukon bombero ka. Bombero ka, ukon bombero ka. Bombero ka, matag problema nyo kami. Magpaluyo, magpaluyo, magpaluyo. Panglantaw ko na bag-o na, sukad nga na himamat ka. Bilisiw nga maoy akong giya, nisilak na malantaw na. Natinog ko nga kahatagan mo nag paglaom king akong gugma. Isa at karon, way bisan kinsang makapukan sa to.
adunay mga tanggo. Makabot ta kini kun manimbaso kita makugi. Ayaw panumbalinga mga kasakit nga maagian kay kini tipik lang sa gimithing kalampusan. Pusa ayaw gipaumapa mga planong muli ka na kay kini ang higayon sa kadaugan mo. Karon ang gabing akong gikahinaman mga panggandoy nga gitinguha. Karon ako nang mahuptan di ko igsabayan ang biyay-biyay ug pagsaway. Makikisog akong mubarog ug tawon ko nga may kaisog. Ugawon ko ang mga damgo kong nahikatulog. Huwag tangan na sa hingpit ang pagduha-duha. Wala kita'y maani kung sa kahadlok magpadala. Mas bililhon ang katamis nga imong matagamdaman kung kapagyasang sa kinabuhi usab madilawan. Busa ayaw ipaumapa mga plano mo lihok ka na kay kini ang higayon sa kadaugan mo. Karon ang gabing akong gikahinaman mga pangandoy nga gitinguha. Karon ako nang mahuptan di ko igsabayan ang biyay-biyay ug pagsaway. Makikisog akong mubarog ug taon ko nga may kaisog. Ugawon ko ang mga damgo kong nahikatulog. Di ko ipaugmaka mga pangandoy kaputon ko na. Pikon ko ang mga tuhod ko itikang ug dako sa mga ang-ang sa kalampusan ko. Mga pangandoy nga gitinguha. Karon ako nang mahuptan di ko igsabayan ang biyay-biyay ug pagsaway. Makikisog akong mubarog ugawon ko nga may kaisog. Ugawon ko ang mga damgo kong. Ugawon ko ang mga damgo kong nahikatulog. Kalampusan ko nakamot ko na. Migawas kini ni atong 1993. Silpon man kuno ang tawag nato niini. Ang unang gawas daw sapatos nga way pikas. Ang sunod nga model daw remote control ang tapyas. Pag-uswag sa panahon high-tech na po ang silpon. Apan uban
Sinisipyat kay porma morang sabon. Ang tanang kanasuran, text na gikalingawan, ug textbook ang pinulungan sa batag tiguang. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Ang mga bagets, di na yun magpaiwits. Imbis nga magtuon, cellphone gi, sige hagit-git. Ang mga wanggits, trying hard food nga mo bislit. Sa letters o sa digits, bisag magkayong hits. Niining ulahi, ang cellphone nagkagrabi. Perti ng gagmaya, makodakan ka pa. Kung mga tudlo mo, nahisama na sa luya. Tukog sa puspuro, kinahanglanon mo na. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. 33 o 51 o 76 o 82, maukini ang nagunang mga modelo. 36 o 72 o 85 o 92, ayaw lagrambola kay maglibog na kamo. Hoy cellphone mo nga karaan, di angay kabalakan, kay wala nagyoy ganahan. Bisan pag mga kawatan, day ayaw mo kumpiyansa, kay cellphone dunay mata. Sa ilam sa lamisa, ang tanan birthday klaro ha. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Dugay ko nang gipangandoy sa akin na buhi, nga bisan lang tipik sa kalampusan, maangkon ko matagtag na sa panahon. Ikaw kanunay ko gihandom, gilauman ko sa matag higayon. Pagkaanindot kung maako ka, kalipay nga way sama, kay karon ang damgo ko matumana. Panahon ko na karon, kadaogan ko ako nang maangkon, bisan sa mga pagdamay sa panahon. Panahon ko na karon, kalampusan ko akong pagapatiun. Sa kalipay pagmaya, madasigon kong tagamtamon. Karon niabot na ang taknang gigahin naman ko.
ka sa akong pagtuman ang mga saan nga kita mag-inunungan kapait ug kalisod sa gupamunta apan karon nahanaw na ang tanan hain ka pagkita na o mama pauli na o akong mama hain ka na dungganing mga bako sa kamingaw kining awit ning mga luha asa ka pauli na pinalangga kong mama Isin pas kalimut sa una-una Tataw nga ako nakasabot Ang kaguol ako na lang ihikanta Aron mahupay ang kamingaw walay sama Hain ka pagkita na o mama pauli na o akong mama hain ka na dungganing mga bako sa kamingaw kining awit ning mga luha asa ka pauli na pinalangga kong mama dungganing gamay kong tingog Hinaut nga mapauli ka na pauli na mahal kong mama hain ka na dungganing mga bako sa kamingaw kining awit ning mga luha asa ka pauli na pinalangga ko Sound trip ang buhaton kung nagstambay ka tambal si mong kalaay Kung bad trip, imong adlaw kay tanan tao sige na lang og yaw-yaw Chill gamay, pari 6 mile Kataw ilang ang problema
sayawan subuan ng musika kanindot paminaw no tanan makiusa awitan sayawan subuan ng musika pagdayon ay undan subuan ng musika awitan sayawan subuan ng musika kanindot paminaw no tanan makiusa awitan sayawan subuan ng musika pagdayon ay undan subuan ng musika. Makadaghan na kitang nabukan, makadaghan ang midanag ang kangit-ngit, ug kita nawad-an ang paglaom, nahanaw na ang mga pahiyom. Gipasagdan ta na lang ang pagtaman, ug kita nagpadaog sa pagsulay. Ibiyaan ang atong mga damgo, apan ikaw karon sultihan ko. Dili pa ulahi ang kausaban, aduna pa'y higayon, alang natong tanan, sugdan ta karon sa atong panahon, atubangon ta ang kalisod sa nagkahiusang tingog. Kung kita magtinabangay, madaugang pagsunay, kalinaw ipaambita sa matagusa, ang mga dambuta makaputra, kung kita magkahiusa. Padayon ka sa pagkikbisog, bisan pa sa atong mga kapulian, ang kahayag atong mahanduraw, atubangon ta ang bagong adlaw, kitang tanan aduna pa'y paglaom, ani ara sa atong kamot, ang atong kaugmaong busa, sugdan ta karon sa atong panahon, at
Halos sa kabuntagon, mobangon na intawon, trabaho pa ingon. Tubig bugnaw kaayo, di na lang maligo, sagol singot ang baho. Mag-atang og sakyanan pagkadelikado, kay mingaw pa kaayo ang mga kadalanan. Laway ray puhunan, bisag dili ambungan, tingog ray basihan. Bisan og lalaki, nga tingog daw babae, dili igsapayan. Tambok kag maniwang morena o mistisa, basta kun magistorya, kanag yung English pa ka. Call center agent ako, kanunay nguinguno, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Kung ako gisapot, di magpa-apekto ang tingog sa telepono. Kanunay malipayon ang tingog ko sapnayon, bisan pagkasyagiton. Maayong pamatasan, kanunay kong timanan, aron di ko pulihan sa akong gilingkuran. Call center agent ako, kanunay nguinguno, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Bisan dako kag sweldo, kung daghan ka bisyo, kini dili paigo nimo. Call center agent ako, kanunay nguingunog, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Call center agent ako, kanunay nguingunog, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Bisaya gyud nga gwapo, call center agent ako. Call center agent ako. Naglantaw ako sa bintana ng hinaut nga makita pinanggang tatay, tugay na nga gihandom ko. Usahay mangutan ako, nganong wala si tatay sa akong kiliran. Kamingaw sa akong kinabuhi, uhaw ako sa iyang pagpanggap. Tatay,
gawas kang buula, nasakitan gayud ako. Sa nahitabo ka nato, imo dayon akong gibiyaan. Tungod sa selos nga way hinungdan, kasing-kasing ko di mahimutang, pirming sa limo ang pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga nakabuan. Sa labakon duulon, sa gusto nga makighigala, di siya angay nimong selosan. Friends lang yun kaming duha, imo dayon akong awayon. Kung ako may lingion, mga textmates ko, mga messages ko, imong hilabtan. Pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga. Pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga nakabuang. Ambot unsang pagkaunsa, ambot unsang pagkaunsa, unsang sa gugma, unsang matang kini sa gugma, dili masabtan gatugaw sa, dili si masabtan, kilamat mo kinging dughan. Pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga. Pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga nagkabuang. Taga-probinsya ako, sa syudad na nimpalad. Mahilig sa pagkanta, bisan og sintonado pa. Idol ako si Martin, pero dili lang niya Vera. Kay ang ako kong tingog, agit-agit man sa baka. Idol ako si Kari, pero dili lang Granada. Kay unsa baning akong tingog, mura-mura man og tromba. Bahala nagmakina unsa, dili ko ika problema, basta kuyog ang barkada, ikalipay ko na. Bisan asa mamisita mo siyo, gayud og kanta, makipusta maski asa bisag perting yabaga. Wala ko panumbalinga ang pagtamay sa uban, ang nasabtan ko lamang, nagikatawad ko sa tanan.
Mao kini ang saysay sa akong paglatagaw. Nangandoy nga mutunay tingog alanda sa tamay. Bisan ingon lang ani pero champion sa video kay wala gyud na ko damha. Kamalingaw ko ang tanan. Mao kini ang saysay sa akong pagkabutang. Niini nga kung tingog di gyud ko mahimutang. Bisan ingon lang ani pero champion sa video kay wala gyud na ko damha. Mapalingaw ko ang tanan. Whoa, idol na ko si Martin pero dili lang ni Vera. Kaya ako kung tingog agit-agit man sa baka. Idol na ko si Gary pero dili lang Granada. Kay unsa ba ni nga kung tingog mura man yung trompa. Wala ko baliha pagtamay sa uban. Kaya ako lang nasabtan. Nagiling ako ang tanan. Nagikatawan sa tanan. Nga nangalipay ang tanan. Ang sugilanan sa hangin, ang sugilanan sa hangin. Ang buyuy sa hangin akong nabati. Sa mabugnawong dapit sa akong kinabuhi.
gusti ko sa pulong sa mga tao ug sa mga anghel kun may hiyas sa pagpadayag sa Dios nun nga mensahe makabaton sa kahibalo makasabot sa tanang tinago Bisag may pagtuo nga makapabalhin sa mga bukid Kung wala ako'y gugma Wala kini kapuslanan Bisan pagipanghatag ko Ang tanan nga niya kanako Kung wala ako'y gugma Wala ako'y kapuslanan Ang gugma ko mapailubong maluluyo dili masinahon Ang gugma ko dili mapahitason ni mamugos sa gusto sa kaugalingon pagtuo paglaom ug gugma magpabilin Apan ang labing dako nini mauwang gugma bisag may pagtunga makapabalhin sa mga bukid kun wala ako'y gugma wala kini kapuslanan Bisan pagipanghatag ko Ang tanan nga niya kanako Kung wala ako'y gugma Wala ako'y kapuslanan ang gugma ko mapailubon maluluyon dili masinahon ang gugma ko dili mapahitason ni mamugos sa gusto sa kaugalingon Ang gugma ko dili dayon malipay sa kautan Dili sa kamaturan tinurog tunay kini gugma ko dili dayon matapos Apan mula umulahutan ulautay gayon paglaom ug gugma magpabili Apan ang labing dako nini panang labing dako niini Apan ang labing dako nini panang labing dako niini mauwang gugma May luha sa imong pahiyong May tag-om sa imong mga mata Ang kasakit sa imong dugha Kasakit nga giantos ning balatian Gipanamkon ka sa akong sabakan
kabataan ko, sugakon kong tanan aron matuman. Mahiran ko ang luha sa naghilag mong dughan, sa mga bukton ko ang pingan, panggaon ka ug mahalon. Pahiyon na pinangga ko sa dughan ko, laylayan kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Ang una mong mga paghilak, ang una mong mga katawa, bulawan nga akong tipigan, balunon ko hangtod sa akong lubnganan. Pahiran ko ang luha sa naghilag mong dughan, sa mga bukton ko ang pingan, panggaon ka ug mahalon. Pahiyon na pinangga ko sa dughan ko, laylayan kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Himuon kong langit ang yuta, danagan ko ang imong kangingit, bisan unsa pa'y mahimo ang danganan. Anak, bahandi kang dili ko matalitan. Pahiran ko ang luha sa naghilag mong dughan, sa mga bukton ko ang pingan, panggaon ka ug mahalon. Pahiyon na pinangga ko sa dughan ko, laylayan kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Kinabuhi mo akong panalitan, bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Pinangga kong anak, ikaw ang akong tanan. Nabati mo ba ang pagsangpit, taliwalak sa ilang kasakit, katawhan ubos sa kangit-ngit? Ano na ba'y kausapan kung kita padayong magdinong tanay? Hain ka na, kalinaw, daw ikaw ka na mo gihikaw, ngano sa matag-adlaw ang walay pag-iusa, ang kanunay ug ang unang mutumaw. Hatag
Hatagi og higayon ang kalinaw, bisan man lang sulod sa usa ka adlaw. Aron kitang tanan magkahiusan na, sa gipangandoy ta nga malinaw kalibutan. Higayon na sa pagmata ang kasaypanan bagunta, kining awit nagaawhag sa pagpuyo sa gugma, kay ikaw ako ang tingog usara. Hatagi og higayon ang kalinaw, bisan man lang sulod sa usa ka adlaw. Aron kitang tanan magkahiusan na, sa gipangandoy ta nga malinaw kalibutan. Ang kalinawan na ara sa kasing-kasing sa matang usa, sa matang usa. Hatagi og higayon ang kalinaw, bisan man lang sulod sa usa ka adlaw. Aron kitang tanan magkahiusan na, sa gipangandoy ta nga malinaw kalibutan. Magkahiusan na, sa gipangandoy ta nga malinaw kalibutan. Tulong na mo sa inyong pagbuak-buak, oy! Maluoy sa tawag mo! Matiurok pa yata! Dili kami mga bugo,
kahitasan sa akong pag-inusara, wanay lain pang ipangalia. Kung manggiamo maning akong dughan, milaong nga mo balik ka. Bisan pa og sakit, di ko igsapayan, hoy laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko, gipanaad ko, pabuton ko ikaw. Labas sa panumduman ang imong pahiyom, ning atong mga larawan, handumanan sa atong kagahapon. Duyog ang kagabion sa kahilom nining kalibutan, sa kangit-ngit na lang isugid ko ang tanan nga mga pag-antos ko. Bisan pa og sakit, di ko igsapayan, hoy laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko, gipanaad ko, pabuton ko ikaw. Bisan pa og mahugno na king akong kalibutan, kanunay da nga maghulang, kanunay pa nga magtukaw, makahigayon sa matag adlaw. Bisan pa way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko, gipanaad ko, pabuton ko ikaw. Way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko, gipanaad ko, pabuton ko ikaw. Gipanaad ko, pabuton ko sasabakan pa ko ni nanay, nabati ko iyang pagmahay. Ngano bang gisabak ako sa walang tamhang panahon?
sa dughan ko, gibudhian mo nga unta ikaw man ang gimahal ang pagbati nga isalig ko kay gilinglang mo ikalimtan ang saad mo ipulihan mo na lang ako kisalikway sa kasayon kibiyaan mo baka kung kati ay sa pasalig mo ipalaong lang ang gugma ko o pagkasakit sa dughan ko gibudhian mo nga unta ikaw man ang gimahal ko kung sa may hinungdan gibuhat mo magkilinganan ang mga tagkuta nga giampingan na una-una makakungkani ay sa pasalig mo gipalaom lang ang gugma ko o pagkasakit sa dughan ko gibudhian mo nga unta ikaw man ang gimahal ko ang gimahal ko baka kalibay kong makita ka bisan anino lang mabatian ng tingin mo bisan katawan lang kung managlahi man ang talan ning kalibutan ta kalibay kong makita ka bisan sa damgo lang kung pwede lang balikan ko ang mga panahon piliin ko ang higayon sa paghimugso ko timanan ko gayud ang tingog aron mapati ko ikaw ang tingog mo bisan sa una-una lang kawang baking
Kaon ko kaha unsay buhaton ko aron masayran mo kining gibati ko sa kadugay ng panahon nga gitaguan ko ning dughan ko nga nagsubo dili ko na maantos pa ang kamingaw ug kahigwaos ngano gyud ka nga kung magkita ta di ko masukit kining akong gugma kung anaa ka magtupad ang duha puro binduan lang ang istoryahan kanus apakaha masayra ng tanan nga ikaw ra gyud ang gihambin ning dughan. Unsa man gyud kaha ang anaa kanimo nga hangtod karon mataha pa man ko sa kadugay ng panahon nga kita nagahigala ania pa man ang kahanlok ko dili ko na maantos pa ang kamingaw ug kahigwaos ngano gyud kaha nga kung magkita ta di ko masukit kining akong gugma kung anaa ka magtupad ang duha puro binuang lang ang istoryahan kanus apakaha masayra ng tanan nga ikaw ra gyud ang gihambin ning dughan ingon ani ba ang mahigugma sa usa ka tawo nga imong barkada ngano gyud ka kung magkita ta di ko masukit kining akong magpapalak kung anaa ka matupad ang duha puro binuang istoryahan kanus apakaha masayra ng tanan nga ikaw ra gyud ang gihambin ning dughan kanus apakaha masayra ng tanan nga ikaw ra gyud ang gihambin ning dughan kanus apakaha walay lisong akong isabot pagkaugma may bunga na pagturok walay tawo nga nahimugso pagkaugma midagan na og milukso ang kinabuhi ta hinay-hinay lang relax lang ana lang pagsige lang ug pagwapo bisag wala nay buhok ang imong ulo pagsige
mapabisag na nimo nangunot na ang kinabuhita. Ilingaw-lingaw lang, simple lang, ana lang ang kinabuhita. Dinhining kalibutan, simple lang kung may suliran. Ayaw iluong sa duhan, kay lumalabay lang ang tanan ng kalibutan. Ikatawa ang problema, relax lang, ana lang. Walay mitaas o kinabuhi sa pagsigi kwenta sa iyang sapi. Walay malingaw sa magulanong ug malipay mo kuyog sa saputon ang imong problema. Ayaw seryoso ha, relax lang, ana lang. Ayaw pagsigi ug dali, kay basin dili ka na makauli. Balansiha ang imong panahon, bililhon ang matag, higayon katawa kung nalipay ka, hila kung naguol ka. Simple lang, ana lang ang kinabuhita. Dinhining kalibutan, simple lang kung may suliran. Ayaw iluong sa duhan, kay lumalabay lang ang tanan ng kalibutan. Ikatawa ang problema, relax lang, ana lang ang kinabuhita. Dinhining kalibutan, simple lang kung may suliran. Ayaw iluong sa duhan, kay lumalabay lang ang tanan ng kalibutan. Ikatawa ang problema, relax lang, ana lang. Ikatawa ang problema, simple lang, ana lang. Ikatawa ang problema, relax lang, ana lang. Ania ako buot makikiusa kanimo, isaad ko sa kalipay ug kasakit. Sa kawad-on ug kaharuhay, ang gugma ko imuha. Sa kanunay magpabilin kining tiunay. Ikaw ang bahandi ning akong kinabuhi, nga nakita ko sa akong pagpanaw. Talagsaon nga binuha ni ining kalibutan, gasa ka alang kanako nga walay ikatandi. Bisan pa ang pagsulay sa kinabuhi, dili babag sa pagpunong kanimo. Hinumdumi, laumi, pinangga, ang gugma ko imuha. Kay ikaw ang akong bahandi, ikaw ang bahandi ning akong kinabuhi, nga nakita ko sa akong pagpanaw. Talagsaon nga binuhat ni ining kalibutan, gasa ka alang kanako nga walay ikatandi. Walay paglubag
ako, ikaw ang akong bahandi. Ikaw ang akong bahandi. Atong subuan musika, puno sa paglaom ug sa paghigugma. Kanunay labas sa panumduman, ug dili na mahimong hikalimtan. Ang atong subuan musika, inila na sa bisan asang kapita. Kalmaan nindot nga paminawon, sukad pa kani ato ug hangtod karon. Isinggit ta sa tumang kakusog ang atong musika nga gisaulo, giambahan sa katawhan. Sanang labay nga katuigan, himuon ta kining madanihon. Kay garbo sa mga subuanon, ang atong subuan musika, adunay mga titik nga bulawanon. Hiyas nga gikan sa kahitasan, ug angay gayud natong pasalamatan. Isinggit ta sa tumang kakusog ang atong musika nga gisaulo, giambahan sa katawhan. Sanang labay nga katuigan, himuon ta kining madanihon. Kay garbo sa mga subuanon, gikan karon atong palambuon. Musikang walay kamatayon, kay kini ang garbo sa mga subuanon. Isinggit pa sa tumang kakusog ang atong musika nga gisaulo, giambahan sa katawhan. Sanang labay nga katuigan, himuon ta kining madanihon. Kay garbo sa mga subuanon, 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 garbo sa mga paglihina, nagpanuktok nga kabuntagon sa inyong mga mata. Nagdalag kadasig ug paglaom, bugtawon ta sa makausa ka higayon. Ang damgo malisod nga kabuton, lingi alang ako kung mag-inusara ka sa pagpadayon.
mubagon ka walay hunong kaputon ang tugay ng ipangandoy. Laylayan ko ikaw kung bation mo na ang kakapoy. Ayaw kahadlok ani ako aron pagsapnay kanimo. Ulungan ko ikaw hangtod sa utlanan ning tanan. Ayaw isipa ang kasakit, kinabuhi ko akong idali sa panahon. Banhawon ta ang pangandoy, basag nila. Sampitan lang baya ako ni alam sa kanunay uyog sa pangandoy ta. Ayaw kahadlok ani ako aron pagsapnay kanimo. Tulungan ko ikaw hangtod sa uglanan ning tanan. Ayaw isipa ang kasakit, kinabuhi ko akong idali. Kung dunay higayon, banhaon ang gipangandoy nga gimithi mo sulod sa dugay panahon. Pasag dilang may katumanan ang tanan higala. May katumanan ang tanan mga pangandoy. Ngano ka nga kung makita ka ang dughan ko pagkakusog ko pa. Dili ko masabtan ang gibati ni ining dughan sa panahon nga magatubang ta. Pagkatahong sa imong pahiyo nga sa kanunay mauray gidamgo ko. Apan nga naman ka kung makita tang tuha, di ko malitok ang mga pulong sa gugma. Maong i-text ko na lang ang gibati ni ining dughan aron imong masayran ang kadako sa gugma ko. I-text ko na lang aron imo gayong masaktan ngay karagyon ang gihandom ning dughan. Ang katamis ni ining
Kung magpatigbabaw ang kahadlo ko, nanugyot kaha nga di ko man malitok ang mga pulong sa paghigugma ko. I-text ko na lang, aron imong masayran ang kada ko sa gugma ko. I-text ko na lang aron imo gayong masaktan nga ikaw ra gayon ang gihandom ning dughan. Maong i-text ko na lang aron imong masaktan. Busa i-text ko na lang, i-text ko na lang. Managlahi ang kalibutan ta, matud nila di ko angayan higugmaon ug imong mahalong sayod ko mga pagtamay lang ang naangkon mo tungod sa gugma ko nga giyamiran sa katilingban. Wow, wow. Saksi ang langit sa kating-us ning pagbati alang kanimo. Isang kung ang kalibutan pa, mo dumili ug mo babagsak, pag minahalay nga gisawan tang duha. Dili ko kini igsabayan, kay ikaw lang ang gitugyanan ning tanan, tanan pagsalig ko ug pagmahal. Lauming nga ikaw lamang ang natingban sa gugma nga kibati ko. Walay sama ang kalipay ko, gimahal ka ning dughan ko. Salamat kay misalig ka sa pagkamatinod anon ko. Akong isaat samtang may kinabuhi pa, ikaw halaran sa kanunay ampingan ka. Kining awit ko, Ingawit ko alang lang kanimo, alang kanimo, sa pagmatud nga gihigugma ko ikaw. Walay sama ang
Kinsa ba ang dili madani sa kaanyag mo? Ang dughan ko di mahimutang kung makita ka apan unsaon man walay kaisog ang pulong sa paglitok nga ako nahigugma kanimo. Kaanindutong ta kung masayod ka sa gibati ko, ikaw unta makahatagog kahulugan ning kinabuhi ko. Bisan dili malitok sa mga pulong, ipasabot ko lang sa mga lihok ang gugma ko alang kanimo. Unsa ba kaha ang samputanan sa gibati ko? Magantos sa dugayng panahon nga miabot ka sa kinabuhi ko. Ikaw manunta ang natingban sa pagmahal apan kawang ang tanan. Kay kini di mo masairan. Kaaninuton ta kung masayod ka sa gibati ko, ikaw unta makahatagog kahulugan ning kinabuhi ko. Bisan dili malitok sa mga pulong, ipasabot ko lang sa mga lihok ang gugma ko alang kanimo. Walay mahimo ang kasing-kasing ko, kay lisod ang paglitok sa gugma ko, sa gugma ko. Kaaninuton ta kung masayod ka sa gibati ko, ikaw unta makahatagog kahulugan ning kinabuhi ko. Bisan dili malitok sa mga pulong, ipasabot ko lang sa mga lihok ang gugma ko alang kanimo. Ipasabot ko lang sa mga lihok ang gugma ko alang kanimo. Ikaw untang natingban sa gugma ko, ikaw untang natingban sa gugma ko. Ang kaanyag mo sa tanang panahon magpabilin ni una-una. Bisan mahilayo mangandoy
balay kung angay ug matarong ikaw akong higugmaon. Ania ako magpasalamat sa pagpangga ug pag-amuma mo. Dili ko hikalim tanang tanan ug isaad ko ikaw baliton ko. Ngano ba kaha nga sa kanunay gisangpit ka ning akong dughan ang gihigugma ikaw ug wanay lain pa. Ania ako magpasalamat sa pagpangga ug pag-amuma mo. Dili ko hikalim tanang tanan ug isaad ko ikaw balikod ko. Sa ako ng pagbalik labason ang mga saad ug panumpa. Ania ako magpasalamat sa pagpangga ug pag-amuma mo. Dili ko hikalim tanang tanan ug isaad ko ikaw balikod ko. O binangga kong Cebu gihigugma kong Cebu Cebu. Sana ba kining atong katilingban puno naman sa hitabog na mga dautan? Mauna ba kini atong kapalaran? Nagkadugay ang panahon kalanda kasang padulngan. Daghang katawhan naglisod na sa panginabuhian, may namakwit na muyo sa ubang kanasuran. Wa na ba'y paglaong nga mo asenso kadaganan kahit puno sa kalandakas kanunay tang mahiaguman. Kalandakas muy balitas pamantala. Kalandakas pirming gisipyas kahangin. Kalandakas panghitabo sa katilingban. Kalandakas kalandakas hinaot ka kami maluwas. Mauna ba kini ang atong tinugdan sa pagpadayon ta sa panaw ning kalibutan? Magiyahay balang sa tong kaluwasan ug di na mangilabot sa problema sa katilingban. Daghang matan-on ang nasaad na sa gusto nga dalan di pasagdan ug wanay pagtagkan ang ginikanan kung sana ang kaugmaon nilang pagadagatan nga sila manunta ang paglaom ning kalibutan. Kalandakas muy balitas pamantala. Kalandakas pirming gisipyas kahangin. Kalandakas panghitabo sa katilingban. Kalandakas kalandakas hinaot nga kami maluwas.
Kalabawang kahitasan aron kitang tanan mag-usap sa tong batasan. Ang kalandakas ba ang gikinahanglan aron makabutang gitinguha nga kagawasan. Magkahiusat ang tanan, maayo tag magkalandakas. Sa mga politikong nagkahiusa, Kalandakas, sa mga pubring nangadato na, kalandakas, sa mga empleyadong may negosyo na, kalandakas, kalandakas, sinaot na kami maluwas. mag-usap na ta. Kalandakas, Kay atong nasod nilambo na, kalandakas, kay tanang taong buutan na, kalandakas, kay ang kalinaw naghari na. kalandakas, kalandakas, sinaot na kami. Nanginaot ang kami. Kalandakas, hinaot na inaw kami. Maluwas. Manghinaot na kami. Kapangin makintang kami maluwas. Mag-usap na ta. Walay bulog ang among kalibutan, kaysa kaaya kami gihigawan. Walay muagak, walay musagakay sa paglabang sa dalan nagisupay. Walay kusog ang among kalutahan, lisod paglakaw ngadto sa padulngan. Kinsa kaha ang among kaduulan, sa giatubang namong kalisdanan. Hatagi kami lunas sa inyong dughan. Gugma o kaluoy ang among gikinahanglan. Usa ayaw pagtamaya ang among kidangatan. Matag usa aduna kita'y mga kakulian. Ibutang sa imong dapit ang among kahimtang. Unsay imong Sa batiyon imong batiyon sa among kapalaran. Kami adunay kaakuhan, ang kakulian ayaw igsapayan. Dili kini babag sa kauswagan, kay kabahin kami sa katilingban. Hatagi kami lunas sa inyong dughan. gugma o kaluoy ang among gikinahanglan. Usa ayaw pagtamaya ang among kinangan.
makaninyo Hoy, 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 Juan. Hoy, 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 Juan. Hoy, ikaw, Juan, dili ng tapulan, unta ikaw adunahan. Kahimtang mo karon, ikaw ray basulon, wa lang tawang ka ugmaon. Kay basin og ilubong ka, nganak nga ang imong baba, ug nagsiga ang mata nga napuno sa mga muta. Hoy, ikaw, Juan, buhatan ng tanan, makapot ang kausaban. Dili lang panahon ang ato rang agdon, kay ang tanan maanugon. Nag-ingon na si Bathala, lihok taw tabangan ka. Mga pangandoy mo matumanda, nga dili lang damhon ta. Hoy, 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 Juan. Hoy, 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 Juan. Hoy, ikaw, Juan, pugi ang puhunan, ayaw yaka sa sugalan. Sa matag koleksyon, dili ni bulsahon, basin ikaw kuri kungon. Ang pagsilbi maoy unahan, ihikling sa ang pamulitika. Hoy, hoy, Juan, pagbag-o na, aron mo uswag ekonomiya. Nag-ingon na si Bathala, lihok taw tabangan ka. Mga pangandoy mo matumanda, hoy, ikaw, Juan, mag-usab ka na. Hoy, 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 Juan. Hoy, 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 Juan, mag-usab ka na. Juan. Okay ka, isang gugma mo, uhaw ako sa mga halok mo, pero lalaki ka. Sayang lalaki ka. Gunit sa imong kamot, akong gipaabot, pation ko gayud kahupayng hilabihan. Kung ani ka, sayang lalaki ka. Unsa ba kining tanan, pagkasakit ba ning dughan, wa man ninako tuyua, ning gugma ko tinud, nganong kanimo ba?
may pag-asa. Pasagda na lang, katawan na lang, tungod kay lalaki ka. May unta, pwede pa. Kung sabah kining tanan, pagkasakit ba nindughan, wa maninako tuyuan, nindug makutinod, nganong kanimo pa. Pero lalaki ka, sayang lalaki ka. Nganong lalaki ka. Nalingaw ka ba sa imong kabatanon? Nagamit mo ba sa sakto ang oras mo? Wala ka ba'y giusikan nga kwarta o panahon? Gipupos mo ba ang adlaw sa pagtungha mo? Nabuhat mo ba ang mga homeworks mo? Buluhat sa balay, imo bang nahimo? Si mama o si papa, imo bang gitabangan? Sa mga kalihukan nga makaayo kanimo. Lihok ka bataan, ayaw magpadala sa nautan. Oras mo nga pilhon, niya mo sigisa. Interneta,
panahon di mo kapugngan, sama sa orasan, nagtuyok uban sa panghitabo, sa kaayuhan o kadautan. Sudko nga mga igsoon, ang palibot ta karon, kabataan nahulog na sa mga bisyo ug kahilayan. Busa ato silang tabangan, ato silang giyahan, ato silang tambagan, uban sa pangaliya natong tanan. Ikaw karon ug ginikanan, ipakita ang sumbanan, ang kakugi ug kabuutan, aron ilang kapanaminan. Kalinaw sa katilingban, kung maghiusa kitang tanan, pagbatok sa pagkadautan, nga mikuyanap ning kalibutan. Busa ato silang tabangan, ato silang giyahan, ato silang tambagan, sa pandi pa ulahi ang tanan. Itisog gayud sa imong panumduman, tanang butang lumalabay lang, ang lunsay sa lapi o bulawan, mao ang gugmang huway kausaban. Ang panahon di mo kapugngan, sama sa orasan, nagtuyok uban sa panghitabo, sa kaayuhan o kadautan. Sudko nga mga igsoon, ang palibot ta karon, kabataan nahulog na sa mga bisyo o kahilayan. Busa ato silang tabangan, ato silang giyahan, ato silang tambagan, uban sa pangaliya. Busa ato silang tabangan, ato silang giyahan, ato silang tambagan, samtang di pa ulahi ang tanan, samtang di pa ulahi ang tanan, samtang di pa ulahi ang tanan. Pagkaraghan na ninguha sa kaanyang ni Inday, masalig ni Dudong kaanindot pamatiun, kawiyang bukaanya iyang tinguhaon, unya og maangkon na talikdan lang sa dayon, magdahilak kakanunay sa tumang pagmahay, dalagang disgrasyada sa kaanindot biktima.
mga anak pundukon aron malikay sa bisyo, drugas, inom, sigarilyo. Ang mga may ni nanay, ang mga tambag ni tatay, nagtudlo kanila sa pagminahalay. Pagkaanindot sa katiling banta ko ng mata ko sa may disiplina, diha sulod sa paghimalay, makita ang pagtinahuray. Ugang kalinaw gitinguha, panagdait sa usag-usa sa paghimalay, puno sa gugmama ang punta. Apan kung si nanay si tatay, magpunay lag-away, gugma o kalinaw, kining tanan mahanaw. Mga anak maipiktuhan, away sa ginikanan, dili maayong sanglitanan sa atong kabataan. Kung unsa man ang suliran, dali atong istoryahan. Kung unsa man ang problema, sabut-sabutan ta. Pagkaanindot sa katiling banta ko ng mata ko sa may disiplina, diha sulod sa paghimalay, makita ang pagtinahuray. Ugang kalinaw gitinguha, panagdait sa usag-usa sa paghimalay, puno sa gugmama ang punta. Pagkaanindot sa katiling banta ko ng mata ko sa may disiplina, diha sulod sa paghimalay, makita ang pagtinahuray. Ugang kalinaw nagitinguha, panagdait sa usag-usa sa paghimalay, puno sa gugmama ang punta. Sa paghimalay, puno sa gugmama ang punta. Sa paghimalay nga puno sa gugmama ang punta. Sweldo mong nakubrak sa pagkaon kulang pa, apan unya sa sabong ang tanan gitagana, kay basin tuod ug may swerte ka. Ang sweldo mong nakubrak madubli pa, kagutom sa tiyan hinay-hinay giagwanta. Human na lang sa sabong sa kaon magpapuras ka, kay basin tuod ug may swerte ka. Apan kun mapildi ka, kana ang kamatuoran sa kinabuhita, di mahimong isugal ang kaugmaunta. Wala sa malas o swerte ang kapalaran ta. Nga kung mapildi ka,
Subuanon ako, subuanon ako, subuanon ako. Isag unsang matang sa trabaho, manars ehinyero o musikero. Sa kanasuran kita ang bantugan, garbo sa yutang natawhan. Bisan sa ilang mga pagtamay, sa atong kapubri o panagway, dili gyud nato ikapahimaka nga kita ang matuod nga bisda. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Satak na sa kasadya ug kamingaw, sa kainit ug katugnaw, ang atong pagkasubuanon butumaw, dili taangay nga ikaulaw. Panahon na kita maghiusa, bisan asa kang dapit sa Asya, sa Middle East, Europa o Amerika, ipakita ta, isinggita. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Subuanon ako sa kasing-kasing ug dugo, subuanon ako bisag unsay mahitabo, subuanon ako bisan asang dapit mo adto, kanunay ipasigar ko, subuanon ako. Subuanon ako. Subuanon ako. I love Cebu. I love Cebu. Daw paraiso
Jacket ka na, idol. Bahati ka ning dughan ko. I love Cebu. Isigit ko ning kalibutan. Ang nailang nga ikaw ipasigalbo ko. I love Cebu. I love Cebu. Cebu, I love. Pagkatamis pamatiyon nga may nagpangga kanimo apan nilaron ra di ay ka. My lungs are so good. All the time you're so very good. Pagkabuutan sa tanang oras pagkakugian. Pero karon bugnaw pa sa simol sa ito'y sa hinahinay na yutaon mo. Ayaw na ko sa muka, ayaw na ko dilara. Ang maayong buhaton ta, ipadayon ta, pero sa lain ta. Ayaw na pag-asumpa, oy dumamahuay ta. Kung napulang na ta, dodoy ang kaguol, duhalata. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Usahay makapangutan na ta, naunsa ning hitabo. Kung asa ni maseryoso ta, pasakit ang maninoon ta. Pero kibe, kung nangita ka, o puli ka na ko, ay kabala ka, pagdayon lang, cause you know ready na ko. Ayaw na ko sa muka, ayaw na ko dilara. Ang maayong buhaton ta, ipadayon ta, pero sa lain ta. Ayaw na pag-asumpa, oy dumamahuay ta.
Papasin ka, hinay, hinay, kalma lang. Basta maigo na kaning gitawag nila. Gumang maka-addict, gumang maka-stress, gumang makabuang, gumang makamaoy. Sa gugma, sa gugma. Sukat pagkani adto ug hangtod karon kaanindot gyud paminawon sa awit nga giliko sa pinulungang subuanon. Ato nga ampingan ug mahalon ang pag-amuma ipadayon ug ang awit nga subuanon sa kalibutan palanugon. Uban ta isubuanon kang manlito kuntang pinulungan nga hinukad gikan sa dugan mo. Uban ta isubuanon kang manawi tunog sayamon ta ang huni nga subuanon. Sa mga pagsulay wala kini matalo, ning kalibutan nga kanunay nagdiso. Ang huni nga subuanon, mapasigar buong nagbaro. Sa isang panahon, sa isang asang dapit, madunggan mo ang subuanong awit. Labi na gyud ini sa subo, kay gimahal man ato sa hingpit. Uban ta kay subuanon ka manlito kuntang pinulungan nga hinukad gikan sa dughan mo. Uban ta kay subuanon ka manawi tunog sayawon ta ang huni nga subuanon. Kung kay buhing ihanag sa pagkasubuanon ta, atong litugon, atong awiton, ug atong sayawon. Uban ta kay subuanon ka manlito kunta ug awiton ug sayawon. Ang huni subuanon. Uban ta kay subuanon ka manlito kuntang pinulungan nga hinukad gikan sa dughan mo. Uban ta kay subuanon ka manawi tunog sayawon ta ang huni nga subuanon. Huni nga subuanon. Gisawan tang kalipay hilabihan, way lunang kasakit sa pagmayang natakamdaman. Ang atong duha ka mga gugma atong giusap sa talikalang nga di mapukto. Bisag kaano sa apan karon kining galamhan na tunay pangutana.
Gibati ang kahadlok sa pag-inusara. Kay dili ko makaya ang kinabuhi kung wala ka. Ang atong mga pangandoy ug mga saad sa una. Ayaw talikdi ang akong gugma. Please lang, maayoy ka. Apan karon kining galamhan na tunay pangutana. Nganong murag lahi na ang dalan nga gisupay ta. Ang kanihing hugot mong pagtubod karon milungana. Unsay nahitabo nganong sa damgot ta mabuhi ka. Kung imo man o gani ko nga buwagan, please lang pwede bang umana lang. Aron king kasing kasingot ang utok ko, makapanganggamogon niya sa ibang pagbiya. Di na makalitan, kay nasayod namang daan na ugma iman akong Kung imo man ang gani ko nga buwagan, please lang pwede bang umana lang. Aron king kasing kasingot ang utak ko, makapangadamogan niya sa imong pagbiya. Di na makalitan, kay nasayod namang daan. Nasayod namang daan. Nasayod namang daan. Nga ugma imon akong biyaan. Nasayod ba ang langit sa imong nga kasakit? Gahiubos nga gidalit ko. Sayang lang ang gugma mo, kay gibudhian ko. Sa di ka pa mo biyak, unta imong makita ang pagbasol ug pag-aantos ko. Kawang ba kining tanan kay mo biyak ka man? Ayaw akong biyangin isaat kung di ka na muluha pa mahalon.
sa bunok sa ulan. Luyo sa mga dag-o, aduna ba'y paglaom nga maangkon kong basay lamang ikawan man dawaton na lang isipuk di sa kasalanan. Ayaw akong biyang isaad kung di ka na muluha pa mahalon hangtod sa kahangturan. Upayungan ka sa bunok sa ulan. Ayaw pahilayo dagaig-laing higayon isaad kong panggaon ug gampingan ka. Mahalon hangtod sa kahangturan. Upayungan ka sa bunok sa Dili ko na ikalimod, nakalapas, nakasala ako kanimo, nakawang lang tanang panumpa ko. Higawan man sa katungod, wala ako'y mabungat nga pang panalipod. Gawas na lang ning bugtong pangamuyo, gihanyo ko karon diha kanimo. Ayaw ako ug hilaki, tipiging mga luhang way pulos. Ania ako, hugmi akong nagpahibos. Dili takos, apan karon ani ada gihapon. Naglaong da sa pagpasaylo mo. Usa ako manamilit, usa ako mutal
likod usa mo hikalimtan king gugma ko kanimo unta mabati mong pagbasol ko. Paminawa kining bugtong pangamuyo gihangyo ko karon diha kanimo. Ayaw ako og hilaki tipiging mga luhang way pulos ania ako hukmi akong nagpahiubos dili takus apan karon ani ada gihapon naglaom da sa pagpasaylo mo. Ania ako, hukmi ninyo ako nagpahiubos, dili takus apan karon ani ada gihapon naglaom da sa pasaylo mo. Pasaylo ako. Bisan pa og layo kitang duha apan ning kasing-kasing ko haduol ka wala na'y makababag ning pagbati ko. Ikaw ang natuman kong damgo ipamatuod ang timos kong gugma bugtong pangandoy ko ang maangkon ka ikaw lang og ako ang maghigugmaay sa tunhay king pagmahal kanimo tiunay ning awit ko akong ipadayag gugmang way paglubad ihalad laki pa kung kalang ikaw kinabuhi ang kalig-on ug kadasig lindughan magauban kanimo pisan sa kamatayon man. Wag tangan ng kahadlok mo kabalaka pasalig kong pagapalikon ka tumanon ng tanan mga panaag o panumpa antuson king kamingaw kahingawan
Gugmang way paglubad, ihalad laki pa kung kalag. Ikaw ang kinabuhi, ang kalig-on o kadasig nindughan. Magauban kanimo bisan sa kamatayon man. Ihigaw man ning panahon, ang higayon pagbati ko sa kanunay maunongon. Ning awit ko akong ipadayag, gugmang way paglubad, ihalad laki pa kung kalag. Ikaw kinabuhi, ang kalig-on o kadasig ning dughan. Magauban kanimo bisan, magauban kanimo bisan sa kamatayon man. Ning sayong kabuntagon nga puno sa paglaom, ning hining kabukiran kanindot gud puy-an. Mga mananoy nga huli gikan sa mga kalanggaman, mutuhop sa kinahilad man. Niining dughan, ibukhad na ang mga bulang, nangalis ko sa kahumot, nagmaya ang kahayupan, nagurya ka sa tumang kalipay. Mga mananoy nga huni gikan sa mga kalanggaman, mutuhop sa kinahilad man. Niining dughan, uwitan ko alay-alay sa kabunturan, kalipay ning dughan, kanunay mapabiling. Kasing-kasing ko anian nagmaya, magpabiling lunhaw ang pagbati ni kabukiran.
Sa pulong ang akong kalipay nga gibuhat o gipakatawo. Sa ginikanan nga puno sa pag-alindasay aron maumulang gayud ako. Dili malilong ug matago ang kaanindot sa ilang pagpadako. Aron matuman ang kamahinungdanon sa pangandoy nila alang kanako. Ang bidlisiw sa adlaw maoy bugtong kong kalipay nga mohupay sa kampugnaw sa loyo sa akong kamingaw. Dili sayon nga dawaton taliwala sa kawadon ng nausik nga panahon. Aron matuman ang panglantaw sa unahan ug makabot ang kalampusan. Dili sayon palandungon nga walay kapuslanan ang singot, kusog ug kaalam. Awiton ko na lang kini aron mabati ang hagaw-haw sa akong dughan. Dili sa'yo dawaton ko na lang sa walay pagduha-duha ang maong pagpaka aron ingnon. Ihangat ko na lang kini sa langit ang tanan ug maning kamot nga mabungahon. Kay nasayod ako nga inyong bugtong kabilin ang kaalam ug ang kaugmaon. Dili sayon lang katon sama sa kalibutan ng butang nga daling maangkon. Matag salop sa adlaw maoy bugti sa kalampusan sa layong dapit ug mamingaw ug hinay-hinay ko na nga makabot ang inyong dili ang akong kalipay. Dili sayon nga dawaton taliwala sa kawadon ng nausik nga panahon. Aron matuman ang panglantaw sa unahan ug makabot ang kalampusan. Dili sayon palandungon nga walay kapuslanan ang singot, kusog ug kaalam. Awiton ko na lang kini aron mabati ang hagaw-haw. Sayod ako nga liyo sa kahagon ng paabot ang akong ugma. Isunod ko na lang kini akong pangandoy o unahon ko na lang ang inyong pagbangga. Dili sayon nga dawaton taliwala sa kawadon ang nausik nga panahon. Aron matuman ang panglantaw sa unahan ug magkabot ang kalampusan. Dili sayon palandungon nga walay kapuslanan ang singot, kusog ug kaalam. Awiton ko na lang kini aron mabati ang hagaw-haw sa akong dughan. Sa akong dughan. Dili sayon. Dili sayon. Natugaw ang kalinaw lisod sa
gusto ng panahon ang wala damhang unos mihampa karon. Nangalaksi ang pagsaling ug nangaluad ang paglaom, walay usa gawas sa nagtinguhang mayagawang nagdahon. Gituuhan sa kadaghanan nga wala na'y pagkutat, ang bulog sa kalambuan nga nidangat. Di ay may nagpahiping mangtasa kang ngit-ngit nga buot mo pahiagom siyang kapintas o kapangis. Asa paingon ang gidulngan ta karon, walay usang nasayod kayang unahan pagkadulong. Dili ito ang mga saad sa suliran, dili sulban gikinahanglan ang tiunay nga pagkadaghan ng awit ug balak nga gitagik tungong ug tuyo nga kita mahigmata kung nganong kitang katawhan sa kalisod nagpigit. Unsay ikasulti mo nasayod ka ba? Asa paingon ang gidulngan ta karon, walay usang nasayod kayang unahan pagkadulong. Diligo ang mga saad sa suliran, dili sulbat gikinahanglan ang tiunay nga pagtagat. Gikinahanglan ang tiunay nga pagtagat. Sukatuntang mahinangpon ang bidlisiw sa bakong adlaw, ang paglaom atong pukawon yukyukon sa tuyanan sa kabalaka aron mahigmata. Ay pagkalaay sa taliphay nga hilaw, kalipay dali rang mahanaw. Ang kakapoy mo'y atong mapaminaw, dala ang pagmahay nganong kabus atong katawhan. Ay baya
sulong taang kalambuan. Kabala ka, isalikuay na. Bagong paglamong atong kaputon, aron ang kinabuhing mapulokon. Maangkon ta, ay baya higala, kaulaw ni ana sa bakhala nga nagmugna natong mga Bisaya. Maalam ko gihang kapuslan sa kapiling bandilitiaw. Ay baya higala, kaulaw ni ana sa bakhala nga nagmugna natong mga Bisaya. Maalam ko gihang kapuslan sa kapiling bandilitiaw. Diliiaw ang atong kabantugan. Maalam ko gihang kapuslan sa kapiling bandilitiaw ang atong kabantugan. Diliiaw, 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 diliiaw. Pagkaanindot sa talan-awon dinhi, mga halumanan sa ato ang kaagi. Dili ko kapungan nga hantungon pa ang nangagita. Ang katamis sa gugmang gisaw anta. Panumpa mo ngawa na lain, higugmaon mo. Apan ngano nga sa kalit lang nabalhin ka ug nagpahilayo. Gibinlan mo samad king dughan ko. Karon wala ka na ning pilihan, magkunsa na lang ako. Wala na'y silbi king gugmang gibati ko nga alang kanimo. Di ko buot handumon ang nangagita. Apan dili ko kapungan kay hangtod sa lubwangan. Ikaw uy handumon ning dughan. Wow, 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 pagkanindutan ta sa kinabuhi ko. Kung wala ka pa mo piyak ka na ko. Ang tanang mga damgo ko nahanaw sa uban kanimo. Karon di ko na mahuptan kay nibiya ka man ning kiliran, ning kiliran.
wa na'y silbi king tanan. Kay mibiya ka man ning kiliran, kay mibiya ka man magunsa na lang king dughan, kay mibiya ka man ning kiliran. Wa ko damha nga mamugna ko kining awita, kayang kinabuhi ko nagkaguliyang na. Nahisama ang paglaom ko sa adlaw nga gibukutan, sa bagang panganod ang pahiyo mo, di ko na malantaw pa. Ikaw ang naghatag og pulong ning maong awit, ikaw ang matag pitik ning akong kasing-kasing, ikaw ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi, ikaw ang hinungdan nganong ani ako ning kalibutan. Bisan sa kagabhion, wa ko'y mahangad nga bituon, pagkangit-ngit sa padulngan, unsa kahaang sa unahan. Buhian ko na lang kaha ang pangindahay kong pagkadugay na apan tungod kanimo ako milaong nga ang adlaw mo patim aga. Ikaw ang naghatag og pulong ning maong awit, ikaw ang matag pitik ning akong kasing-kasing, ikaw ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi,
Tuon ugan sangun ang yuta ning maungdalan ug unta di ko madagma sa pagsubay ko. Padayon ko akong pagpanaw ug ako napukan sa dalan sa makadaghan sa dihang ikaw migunit ngalan ko imong gisangpit ug tanan kini maoy gipangulong mo. Ayaw pag-isipa nga kadaghan ka madagma kay dili kini ang mas pilinhon nga ikaw makabangon ug ang hagit imong atubang. Ani apa ako sama kaniadto walay kausaban ang dalan nga akong gilaktan ang di ko mahikalimtan pulong mo nga gitiman-an ug kini mao ang mag-isipa nga kadaghan ka madagma kay dili kini ang sugdanan. Mas pilinhon nga ikaw makabangon ug ang hagit imong atubangon. Hadayonon ko akong pagpanaw bisan sa kasakit atubangon ko ang sama sana andan misumbong ka kanako ang hinikugma mo may lain ng gimahal samtang gipaminaw ka kisakitan kindughan ko nga nagsudong sa mga luha mo unta ako na lang ang imong gihigugma.
sa gugma mong nasaan. Aniya ako ug di ka na gyud maghilang. Antusin ko bisan sa tanan mong gibuhat, gibaliwala mo lang ako, kay kaniya ka nahigugma. Sangpita lang ako kung mag-istorya ka. Kanus ba kaham mabalhin ang pagtanaw mo kanako, nasa hilong nagpulang sa gugma mong nasaad. Aniya ako ug di ka na gyud maghilang. Wala ka ba matingala? Gituyogan ko ikaw sa imong mga kagool, kay kung mutanaw ka unta, makit-an mo gayon kining gugma ko. Kanus ba kaham mabalhin ang pagtanaw mo kanako, nasa hilong nagpulang sa gugma mong nasaan. Aniya ako ug di ka na gyud maghilang. Aniya ako ug di ka na gyud Mga higalan, nakita mo ba? Sayo sa buntag sa mga karsada, dunay naglakaw, may silhig nga dala. Ang kaminero, murag katugon pa. Among kakugi maoy puhunan, bisan og init, abog ug ulan. Sa katilingban kami mo alagad, among antuson alang sa kaayuhan. Kining among trabaho, kaminero lang, panglimpyo sa kadalanan ta. Tungod sa kawaton, among agwan tahon, bisag magkabulingit among naong, padayon kami trabaho sa katiling banta. Mga higalan, nakita mo ba? Sayo sa buntag sa mga karsada, dunay naglakaw, may silhig nga dala. Ang kaminero, murag katugon pa. Kining among trabaho, kaminero lang, panglimpyo sa kadalanan ta. Tungod sa kawaton, among agwan tahon, bisag magkabulingit among naong, padayon kami trabaho sa katiling banta. Kaminero o kaminero, padayon kaming mag-alagad,
mag-alagad kaninyo. Among trabaho bisan og yano lang kaayo, gamay og sweldo ang kalimpyo. Mao'y tinguhan sa kabinero. Diha sa kadalanan among gihimo ang tanan, tungod ug alang sa kalambuan, alang kanatong tanan, kanatong tanan. Ngano kaha nga kun ana ka, dili man masaktan kining kibati ko. Kung mutan-aw ka, daw matunaw ako. Bation ko ang kaulaw nga way sama. Kugma na ba kining gibati ko nga nagbahipi niining dughan ko. Tului ako unsay buhaton ko, aron mahanaw na ang kahadlok ko. Nga kung mahigugma ako kanimo, kapagyasan lang ang maangkon ko. Daghan na kuno ang gipahilak mo, lain-lain nga istorya ang nabati ko. Apan kun ikaw ang kaatubang ko, malimtan ang tanan nga nadunggan ko. Gugma na ba kining gibati ko nga nagpahipi niining dughan ko. Tudloi ako unsay buhaton ko, aron mahanaw na ang kahadlok ko. Nga kung mahigugma ako kanimo, kapagyasan lang ang maangkon ko. Unsaon ko pagigugma kanimo, kung magpabilin kining kahadlok ko.
angkon ko. Kapag nasan lang ang maangkon ka. Ato bang nakita kining tanan? Kalisdanan sa atong palibot, kagutom ug kawadon kagubot, kini asa kutob. Imo bang nakita ang ugma? Basura nga gilabay mo sa yuta. Ang tanlag mong gipanag iya, imo bang gipangutana? Unsay nabuhat mo, igsoon ko. Buhatan na may paglaom pa, kitang tanan maghiusa, uban sa mga damguta. Ato bang nakita ining tanan? Kalisdanan sa atong palibot, kagutom ug kawadon kagubot, kini asa kutob. Imo bang nalantaw ang ugma? Sa kahoy nga gisunog mo sa yuta, ang tanlag mong gipanag iya, imo bang gipangutana? Unsay nabuhat mo, igsoon ko. Ikaw ug ako magkahiusa, walay bisan kinsa nga makababag pa. Sa panalangin sa Ginoo, mabuhat ang tanan sa pagtuo. Imo bang nakita ang ugma? Basura nga gilabay mo sa yuta. Ang tanlag mong gipanag iya, imo bang gipangutana? Unsay nabuhat mo, igsoon ko. Buhatan na may paglaom pa, kitang tanan maghiusa, uban sa mga damguta. Buhatan na
sa akong panduan ang awit ni nanay diha sa akong duyan awit nga puno sa gugmaong paglaom kini usab ang halat ko karon. Gihandom ko gihapon ang awit sa akong inahan kaysa iyang kinabuhi nasayran na akong nga sa katingog ra ang gikinahanglan sa kayang tingog na mula
Tapos na, panahon na sa pagmaya. Kalimutan mong kitaguman, karon may kahayag na. Panaboy mong masulubon, karon mapahiyon. Kay gisanagan na sa gugma ko. Karong aniya ka na ning giliran, ikaw day higugmaon ko. Pangkaon o kamumaon sa tibuok kinabuhi ko. Kisalig mo ang gugma mo, kanako giampingan ko. Kaya ko ang bituon mo, masidla kun sa kanunay, makagiya kanimo. Kinabuhi mo nga napuno sa kasaypanan, ang humatang kitiawan sa panahon giduwa-duwaan. Tarong nagmalaumon sa kiliran kumasaligon, kay sa hingpit kita nabubos na. Ug karon ania ka na ning kiliran, ikaw day higugmaon ko. Panggaon ug amumaon sa tibuok kinabuhi ko. Gisalig mo ang gugma mo, kanako giampingan ko. Kaya ko ang bituon mo, masidla ko sa kanunay, magagiya kanimo. Ang kapalaran tawa mo biya, padayunon tang kagahapon ta. Suklan ta ang mga pagsulay, kay itang duha alang sa usab-usa. Ikaw day higugmaon ko. Sa tibuok kinabuhi ko. Gisalig mo ang gugma mo, kanako giampingan ko. Kaya ko ang bituon mo, masidla ko sa kanunay, magagiya kanimo. Masidla kong magiya kanimo. Kaya ko ang bituon sa bugno ning kinabuhi. Kalistanan atong masinati, mga gaway sa kapakyasan, isip ang pagsulay ang tanan. Pagayon sa atong paningkamot, aron kalampusan makabot. Patuni ang iyang sanahutay,
Gihandom ko ang huli nga atong giawit sa dihang ikaw ug ako nagkaigugmaay napuno sa kadasig ang atong mga dugan nahimong saksi sa gugmata ang musika giawit ko ang musikang saksi sa panumpata nga nahimong huni ug duyog sa atong gugma apan karon handumanan na lamang ang tanan kay nahanaw ka sama sa karaang musika. Hain na ang mga huni, hain na ang karaang musika, ang nahimong saksi sa atong paghigugma. Nahanaw bang tanan danggo na balaman gihanduraw ko ang duyog sa atong pagigugma nga sa paglabay sa panahon nahanaw na igo na lamang nga maghandom sa kaagitang duha katamis nga handumon ni adtong nangaging panahon. Hain na ang mga huni, hain na ang karaang musika, ang nahimong saksi sa atong paghigugma. Nahanaw bang tanan danggo na balamang kay bisan karon usahay damgon ang kasinatian sa atong gugma pagkatamis untang handumon sa tanan hilabin na may duyog sa karaang musika. Hain na ang mga huni, hain na ang karaang musika, ang nahimong saksi sa atong paghigugma. Nahanaw bang tanan danggo na balaman. Nahanaw bang tanan danggo na Dili ko man maangkon ang tananing kalibutan ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw daw sa tinuray ikaw man di ay
kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran buot mo babag ka nato apan andam isugal ang akong tanan diha kanimo bugti sa gugma mo makiangayon nga angay kong ampingan wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha unta dili na mabuhi pa busa kini maoy hinukduki wala na'y lain pa wala na'y lain pa. Ang palibot ta naaninaw mo ba mga kakupot ug kalisod ni hulga sa kalinaw sa kalibutan ta asa padulong ang kaugmaon ta. Lihok na magpakabanata mangkilapot sa kauswagan ta ayaw pagbiyungan
sa imuhang pag-iabong. Mapukaw mong kasing-kasing dugay nang nakatulog og sa kalit lang kini nahigmata sa imong pahin ni hunong ang kalibutan. Bugtong ang pitik sa dughan mauray mabatian o kung mawala ka kanunay kang gipagitan ining mga mata. O kung ana-ana patay mali dayog duko pasimple ra pabisi-bisi daw dunay ka-text paati pa apan ang kasing-kasing daw mutambling na sa kamaya. Ayaw gyud ko kuhita basing umaga ko sa naglibog ko sa nimo pagkahibalo nining pagbati nga daw popcorn nga wala gyud kabuto o kung mutukan ko basin og makurat kaog ako katawan mo maong kung naa ka patay mali dayog duko pasimple ra babisi-bisi daw dunay ka-text paati ka apan ang kasing-kasing daw mutambling na sa kamayan. Ayaw gyud ko kuhita basing umaga ko sa taga unya usa kahigayong nasa kasamua may bulak pang dala with matching chocolates and drama apan daw ikumot-kumot ug ikusi ang akong duhan kay ang imong gipangita kay akong ating maswerpa sa babisi-bisi daw dunay ka-text apan ang kasing-kasing daw paligid na sa ayaw gyud ko kuhita basig di ka makaya pwerte na kong hilaga kay nagkadayon mo duha. Maag-usap ka na to may sugilanon nga ikabilin sa mga matanon mga istorya pagtulunan nga atong agaton sa mga bombero, kosinero o barbero. Kami ayanong mga suguanon lungsuranon nga nagmadasigon sa adlaw-adlaw nga panginabuhi mapailubon butong tinguha magmalambuon. Bisan asa iskineta may kaalyano ka sa masa ikaw ang bida. Sikat kay lagi kusinero sikat kay lagi bombero ka sikat kay lagi
isip barbero, makapahimuot sa suki o sa estranghero. Pagpanupi o pamasahe, siyempre ra kaayo. May makontento, may mo reklamo. Ha! Lamian nga pagkaon, alang kaninyo. Mga sikretong resepi akong idalit ninyo. Sa kusinerong may pangalan kamo gihalaran. Sa mga sudan nga inyong ganahan. Ha-ha-ha! Isang asang iskineta, may kaalyado ka. Sa masa, ikaw ang bida. Ha-ha-ha! Sikat kay lagi kusinero, sikat kay lagi bumbero ka. Sikat kay lagi barbero ka. Mantigong maminaw, serbisyo publiko, iba't ibaba. Sa katalagman o sa sunog man, mga bombero daling mo respan. Kung ang kalayo mo kakat, nasa bumbong mga alarma ang ulay subayon. Sige na papasiriti arma pa, maugang kaya ang kalayo sa bumbong napatibabaw. Sige na papasiriti arma pa, maugang kaya ang kagiya. Nagpunay na ang jaba. Sikat kay lagi kusinero, kuno ukon bombero ka. Bombero ka, ukon bombero ka. Bombero ka, matang problema nyo kami. Magpaluyo, magpaluyo. Panglantaw ko na bag-o na, sukad nga na himamat ka. Bilisiw nga maoy akong giya, misilak na malantaw na. Natinok ko nga kahatagan mo nag paglaom king akong gugma. Isa at karon, way bisan kinsang makapukan sa to pagigugmaay. Bisan pag matapos ang kalibutan. Kalipay ang gibati ko sa gugmang nga gihatag mo. Dawaton ko, pag-aampingan ko, sama sa pag-amumamo. Hinaot nga magmalampuson kita, nining panaghiusatan. Isa at karon, Way bisan kinsang makapukan sa akong paghigugmaay. Bisan pa matapos ang kalibutan. Ug kun pandungan ta sa mga pagsulay, hakiton ang atong mga tinguha. Baruganan nato, mabago ba kaha? Mabago ba?
kinitipik lang sa kimithing kalampusan. Pusa ayaw gipaugma pa, mga plano mo liho ka na, kay kindi ang higayon sa kadaugan mo. Karon ang gabing akong gikahinaman, mga panggandoy nga gitinguha, karon ako nang mahuptan. Di ko igsabayan ang biyay-biyay o pagsaway, makikisog akong mubarog, ug tawon ko nga may kaisog, bukawon ko ang mga damgo kong nahikatulog. Huwag tangan na sa hingpit ang pagduha-duha. Wala kita'y maani kung sa kahadlok magpadala. Mas bililhon ang katamis nga imong matagamdaman kung kabagyasan sa kinabuhi o sa padilawan. Busa ayaw ipaugma pa, mga plano mo lihok ka na, kay kini ang higayon sa kadaugan mo. Karon ang gabing akong gikahinaman, mga pangandoy nga gitinguha, karon ako nang mahuptan. Di ko igsabayan ang biyay-biyay o pagsaway, makikisog akong mubarog, ug taon ko nga may kaisog, ug taon ko ang mga damgo kong nahikatulog. Di ko ipaugma pa, mga pangandoy kaputon ko na, pikon ko ang mga tuhod ko, itikang ug dako sa mga ang-ang sa kalampusan ko. Mga pangandoy nga gitinguha, karon ako nang mahuptan. Di ko igsabayan ang biyay-biyay o pagsaway, makikisog akong mubarog, bugawon ko nga may kaisog, bugawon ko ang mga damgo ko, bugawon ko ang mga damgo kong nahikatulog. Kalampusan ko, nakabot ko na. Bigawas kini ni atong 1993, silpon man kuno ang tawag nato niini. Ang unang gawas daw sapatos nga way pikas, ang sunod nga model daw remote control ang tapyas. Pag-uswag sa panahon high-tech na po ang silpon, apan uban ni sipyat kay porma morang sabon. Ang tanang kanasuran text na igikalingawan, ug textbook ang pinulungan sa batag tiguang. Cellphone, handheld telephone. Cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, isag walay kaon. Cellphone, load yo'y unahon.
nga magtuon, cellphone gi sige hagit-git. Ang mga wanggits, trying hard pud nga mo bislit. Sa letters o sa digits, bisag magkayong hits. Niining ulahi, ang cellphone nagkagrabi. Perti ng gagmaya, makudakan ka pa. Kung mga tudlo mo, nahisama na sa luya. Tukog sa puspuro, kinahanglanon mo na. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. 33 o 51 o 76 o 82, maukini ang nagunang mga modelo. 36 o 72 o 85 o 92, ayaw lagrambula kay maglibog na kamo. Hoy cellphone mo nga karaan, di angay kabalakan. Kay wala nagiganahan, bisan pag mga kawatan. Day ayaw mo kumpiyansa, kay cellphone dunay mata. Sa ilaw sa lamisa, ang tanan perfect laro ha. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Cellphone, cellphone, ayaw ipasayas kulon. Cellphone, cellphone, isag walay kaon. Cellphone, cellphone, load yo'y unahon. Cellphone, cellphone, handheld telephone. Dugay ko nang gipangandoy sa akin nabuhi. Nga bisan lang tipik sa kalampusan, maangkon ko matagtak na. Sa panahon ikaw kanunay ko gihandom, gilauman ko sa matag higayon. Pagkaanindot kung maako ka, kalipay nga way sama. Kay karon ang damgo ko matumana. Panahon ko na karon, kadaugan ko ako nang maangkon. Bisan sa mga pagdamay sa panahon. Panahon ko na karon, kalampusan ko akong pagabatiun. Sa kalipay pagmaya, madasigon kong tagamtamon. Karon niabot na ang taknang gikahin naman ko. Panahon ko na karon.
Minsan sa mga pagtamay sa panahon, panahon ko na karon, kalambusan ko akong pagapatiun, sa kalipay pagmaya, manasigon ko tagang tahon, karon niabot na ang taknang gikahin naman ko, panahon ko na panahon ko na gagaugan ko Bisan sa mga panahon ko na akong pagapatiun, sa kalipay pagmaya, manasigon ko tagamtamon, karon niabot na ang taknang gikahin naman ko, panahon ko na karon, kini ang taknang gikahin naman ko, panahon ko na labas pa sa akong pagtuman ang mga saan nga kita magpinunungan, kapait ug kalisod sa gupangunta, apan karon nahanaw na ang tanan, hain ka pagkita na o mama, pauli na o akong mama, hain ka na, dungganing mga bako sa kamingaw, kining awit ning mga luha, asa ka pauli na pinalangga kong mama, bisan pas kalingkod sa una-una, tataw nga ako nakasabot, ang kaguol ako na lang ihikanta, aron mahupay ang kamingaw walay sama, hain ka pagkita na o mama, pauli na o akong mama, hain
trip ang buhaton kung nag-standby ka tambal si mong kalaay. Kung bad trip, imong adlaw, Kay tanan tao sige na lang og yaw-yaw. Chill gamay, pari 6 mile. Kataw ilang ang problema. Sakay lang bay sa pagsuway, sabay lang ug magtungan kita. Awitan sayaw ang subukan ng musika, kanindot paminawon ang tanan maghiusa. Awitan sayaw ang subukan ng musika, pagdayon ay kundang subukan ng musika. ayaw nagkapalaga. Padayon lang ug sayaw kuyog sa barkada. Mabati, bisan asa ka. Diri sa Subo o dito sa inyong probinsya. Hataw na, singit pa. Dugan ta, ning kantahan. Abante pa, lihok na, sabay lang ug magtungan kita. Awitan sayaw ang subukan ng musika, kanindot paminawon ang tanan maghiusa. Awitan sayaw ang subukan ng musika, pagdayon ay kundang subukan ng musika. Susubuan. Susubuan. Anian ng musika, duyugan laylayon ta. Atong pisilya, isang asa, di mo kalibutan. Awitan sayaw ang subuan ng musika, kanindot paminawon ang tanan maghiusa. Awitan sayaw ang subuan ng musika, pagdayon ay kundang subuan ng musika. Awitan sayaw ang subuan ng musika, kanindot paminawon ang tanan maghiusa. Awitan sayaw ang subuan ng musika, pagdayon ay kundang subuan ng musika. Makadaghan na kitang nabukan, makadaghan ng midanag ang kangit-ngit, ug kita nawad-an ng paglaom, nahanaw na ang mga pahiyom. Gipasagdan ta na lang ang pagdaman, ug kita nagpadaog sa pagsulay. Ibiyaan ang atong mga damgo, apan ikaw karon sultihan ko. Dili pa ulahi ang kausaban, aduna pa'y higayon, alang natong tanan. Sugdan ta karon sa atong panahon, atubangon ta ang kalisod sa nagahiusang tingog. Kung kita magtinabangay, madaog ang pagsunay, kalinaw ipaambita sa matagusa. Ang mga dambuta makaputra, kung kita magkahiusa. Padayon ka sa pagkikisog, bisan pa sa atong mga kapulian.
sa kabuntagon, mobangon na intawon, trabaho pa ingon. Tubig bugnaw kaayo, di na lang maligo, sagol singot ang baho. Mag-atang og sakyanan pagkadelikado, kay mingaw pa kaayo ang mga kadalanan. Laway ray puhunan, bisag dili ambungan, tingog ray basihan. Bisan og lalaki nga tingog daw babae, dili igsapayan. Tambok kag maniwang morena o mistisa, basta kun magistorya kanag yung English pa ka. Call center agent ako, kanunay mo inguno, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Kung ako gisapot, di magpa-apekto ang tingog sa telepono. Kanunay malipayon ang tingog ko sapnayon, bisan pagkasya gito. Maayong pamatasan kanunay kong timan-an, aron di ko pulihan sa akong gilingkuran. Call center agent ako, kanunay mo inguno, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Bisan dako kag sweldo, kung daghan ka bisyo, hinidi pa igo nimo. Call center agent ako, kanunay mo ingunog, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Call center agent ako, kanunay mo ingunog, hello, how may I help you? Basta sa telepono, tingog paninduton ko. Call center agent ako, mag-in-English murag Amerikano. Apan ko nang dila magsapit, Bisaya gyud kayo. Bisaya nga gwapo, call center agent ako, call center agent ako. Naglantaw ako sa bintana ng hinaut nga makita pinanggang tatay, tugay na nga gihandom ko. Usahay mangutan ako nganong wala si tatay sa akong kiliran. Kami nga sa akong kinabuhi, uhaw ako sa iyang pagpangga. Tatay
mahitabo ka nato. Imo dayon akong gibiyaan tungod sa selos nga way hinungdan. Kasing-kasing ko di mahimutang pirming gasalimo ang pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga nakabuan. Sa labakon duulon, sa gusto nga makighigala, di siya angay nimong selosan. Friends lang yun kaming duha. Imo dayon akong awayon kun ako may lingion. Mga textmates ko, mga messages ko, imong nga hilaptan. Pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga nakabuang. Ambot unsang pagkaunsa, ambot unsang pagkaunsa, unsang kini sa gugma, unsang matang kini sa gugma. Dili masabtan gatugaw sa, dili si masabtan, kilamat mo kining dughan. Pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga pastilan, pastilan, pastilan kining dughan. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga. Pagbating dili kapugngan, dili masabtan, gugmanga nagkabuang. Taga-probinsya ako sa syudad na nimpalad. Mahilig sa pagkanta, bisan og sintonado pa. Idol ako si Martin, pero dili lang niya Vera. Kay ang akong tingog, agit-agit man sa baka. Idol ako si Kari, pero dili lang Granada. Kay unsa baning akong tingog, mura-mura man og tromba. Bahala nagmakina unsa, dili ko ika problema, basta kuyog ang barkada, ikalipay ko na. Bisan asa mamisita mo siyo, gayudog kanta, makipusta maski asa bisag perting yabaga. Wala ko panumbalinga ang pagtamay sa uban, ang nasabtan ko lamang, nagikatawan ko sa tanan.
ko sa pulong sa mga tao o sa mga anghel. Kung may hiyas sa pagpadayang sa Diyos nun nga mensahe, makabaton sa kahibalo, makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo nga makapabalhin sa mga bukid. Kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Bisan pagipanghatag ko ang tanan nga niya kanako. Kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ang gugma ko mapailubong, maluluyo, dili masinahon. Ang gugma ko dili mapahitason, ni mamugos sa gusto sa kaugalingon. Pagtuo, paglaom, ug gugma magpabilin. Apan ang labing dako nini, Mauwang gugma. Bisag may pagtunga, makapabalhin sa mga bukid. Kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. bisan pagipanghatag ko ang tanan nga niya kanako. Kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ang gugma ko mapailubon, maluluyon, dili masinahon. Ang gugma ko dili mapahitason, ni mamugos sa gusto sa kaugalingon. Ang gugma ko dili gayon malipay sa kauhan. Dili sa kamaturan, Tinurong tunay kini gugma ko, dili gayon matapos. apan wala ko mong ulahunan. Ulautay gayon, paglaom, gugma magpabilin. Apan ang labing dako nini, Ang labing dako niini, apan ang labing dako nini, ang labing dako niini. Mauwang gugma. May luha sa imong pahiyon, may tagom sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dukha, kasakit nga giantos ning balatian. Gipanamkon ka sa akong sabagan,
mga damgo mo sa kabataan mo. Sugakon kung tanan aron matuman. Bahiran ko ang luha sa naghilag mong dughan. Sa mga bukton ko ang pingan, panggaan ka ug mahalon. Pahiyon na pinangga ko sa dughan ko. Laylayan, kinabuhi mo akong panalitan. Bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Ang una mong mga paghilak, ang una mong mga katawa, bulawan nga akong tipigan, balunon ko hangtod sa akong lubnganan. Bahiran ko ang luha sa naghilag mong dughan. Sa mga bukton ko ang pingan, panggaan ka ug mahalon. Pahiyon na pinangga ko sa dughan ko. Laylayan, kinabuhi mo akong panalitan. Bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Himuon kong langit ang yuta, danagan ko ang imong kangingit. Bisan unsa pa'y mahimo mo ang danganan, anak, bahali kang dili ko matalitan. Bahiran ko ang luha sa naghilag mong dughan. Sa mga bukton ko ang pingan, panggaon ka ug mahalon. Pahiyon na pinangga ko sa dughan ko. Laylayan, kinabuhi mo akong panalitan. Bisan kamatayon pa'y akong sangkuan. Pinangga kong anak, ikaw ang akong tanan. Nabati mo ba ang pagsangpit? Taliwalak sa ilang kasakit. Katawhan ubos sa kangit-ngit. Aduna ba'y kausapan kung kita padayong magdinong tanay? Hain ka na, kalinaw. Daw ikaw ka na mo gihikaw. Nganong sa matag-adlaw ang walay pag-iusa, ang kanunay ug ang unang mutumaw. Hatagi ug higayon ang kalinaw, bisan man lang
pangandoy tanga malinaw kalibutan. Ang kalinawan na araw sa kasing-kasing sa matang usaha, sa matang usaha. Hatag iyong higayon ang kalinaw, bisan man lang sulod sa usang kaadlaw. Aron kitang tanan magkahiusan na sa gipangandoy tanga malinaw kalibutan. Magkahiusan na sa gipangandoy
nga akong mga pag-ampo nga gihunghong ko sa kahitasan. Sa akong pag-inusara, wa na'y lain pang ipangalia. Kung manggiang mo maning akong dughan, milaong nga mo balik ka. Bisan pa og sakit, di ko igsapayan. Way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko. Gibanat ko, pabuton ko ikaw. Labas sa panumduman ang imong pahiyom, ning atong mga larawan handumanan sa atong kagahapon. Duyog ang kagabion sa kahilom nining kalibutan. Sa kangit-ngit na lang isugid ko ang tanan nga mga pag-antos ko. Bisan pa og sakit, di ko igsapayan. Way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko. Gipanan ko, pabuton ko ikaw. Bisan pa og mahugno na king akong kalibutan. Kanunay dagang maghulang, kanunay pa nga magtukaw. Makahigayon sa mata ng bisan pa way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko. Gipanan ko, pabuton ko ikaw. Way laing gimahal dinhi sa akong dughan. Bisan pa og lisod, kining tanan antuson ko. Gipanan ko, pabuton ko ikaw. Gipanaan ko, pabuton ko sasapakan pa ko ni nanay. Nabati ko iyang pagmahay. Ngano Sa Bandi ba 5% gisabak ako
Now, safety is Sa wala Ilaman. panahon 75% safety. Sa katakos Kipakuha mo Is ko that the case? Gikapsan mo Sa kinabuhi Wala ka ba So that would be rounded up to 38. If the passing score is 75%, which is 38, many of the students pass. 23. There are, okay, if you answer 25, then ito ang way of Huwag tagon ko Wika is ibang kasakit Kung mahikap ko palang ikaw Ang pingan Yeah. Yeah. kini Kay Hello? maibili ang kinabuhi Sa Diyos kitang tanan giumon Walay nahiunang pagpaso Ani That na is okay. So it's harder. You can tap Nagbako ako So, through tab, aside from textual presentation, you could have, you could do it in tabular form. Okay? So, sa tabular form, so this is an example of a sample of a table with all of its parts indicated. So sa table, basically you have the table number, the table title. Ang ato ang case, ang table number is naagid siya sa imabaw center head as well as the table title. The column header, the row classifier, the body of course, and if there is a source for example, ang imong data is a secondary source, so you must recognize your source. Nandun na kay source node. But if your table is imuhagid siya from the data gathered, no? Then you don't need to have that source node. Basically, ang parts sa ang table is the table number, table title, the column header, the row classifier, and the body. Okay? So, since we are talking in the tabular presentation, ang most commonly used nga table, no? Tabular form is in the form of a frequency distribution table. So what is a frequency distribution table? It is a table which shows the data arranged into different classes or categories and the number of cases or frequencies which fall into each
class. So later on, you will understand unsa man ni siyang classes, what are four categories, what do you mean by number of cases or frequencies. Okay, so I have here an illustration of a frequency distribution table. First, the ungrouped data. So table 1.1, the title is frequency distribution for the ages of 50 students enrolled in statistics. So why this is ungrouped? Although if this is presented already in a form of table, but this is ungrouped since if you've noticed, ang atuang age ni ba naagi grouping ba siya? Ni ba wala? And ang atong ages is 12, 13, 14, 15, 16, 17. So what siya gi-group into certain classes or in certain class. So meaning to say, and the frequency, what does frequency mean? This frequency will tell us the number of students in that certain age. So if I'm going to ask you how many students has an age of 12, so that would be 2. Yes, since the frequency is 2. If I am going to ask you how many students have an age of 15, so there are 4. If I'm going to ask you as to what is the most, the age, what is the age of the most, or the age of most of the students? So you can say it is, what is that age? Common to most of the students? The age is 14 since there are 27 of them. Okay? So that is how Excuse me, ma'am. frequency distribution table is all about. Kana ra gyud siya, no? Ungroup na siya. Excuse me, ma'am. Wa? Wala Yes. wala na share ang screen. Ay, sorry. Okay ni, mura ko ni kuan ka ganina ka jud. For a while ha. Nawala-wala sa imong signal ganiha, ma'am. Lagi mo to tingog traffic dayon, ding. ha? Tingog jud down mo. Okay, kana siya. Okay na, ma'am. Please, Thank you. Give me feedback right away if kanang mawala ang screen nato, ha? Okay, so this is now again the table of a frequency distribution table for ungrouped data. This is still ungrouped even if it is in a form of table since they are not classified or grouped into classes, no? So ang age nato nagtagsa-tagsa ra gyud siya. Okay? But then since this is already in tabular form, it's so easy for us to understand, no? Kung pananitan i-ask mo as to what is the age of most of the students, no? Unsa may pinakadaghan? Ma'am, ikaw na or tayo pinaka-common? mawala. Ha? Wala na sag ko? Naa pa, ma'am. Naa pa na mo. Okay. So, meaning, most of the students have an age of 14 since there are 27 of them. Okay? So, what is the difference between ungrouped and group data? This is now the frequency distribution table for group data. So, we can say group since it is already, the scores are already grouped, no? Minka. The interval, you have here the class interval 0 to 2, 3 to 5, 6 to 8, and so on. So the frequency here, meaning to say that there is only one score of one student who scored between 0 to 2. But we could not specifically say as to unsa man gid ang score, 0, 1, or 2. As long as there is one student who scored between 0 to 2. If the frequency of 3 to 5 is 2, that means 2 students has a score or have a score of 3 to 5. Again, we don't know if their scores is really 3, 4, or 5. As long as ang score sa duha ka students is between 3 to 5. And so on. Okay? So again, this is group since it is already grouped into certain classes.
Okay, ang ato lang diri kay scores man siya. So ang ato ang class interval diri gitawag na nato siya interval kay quantitative man ni, so numbers man ni siya. So interval ni nga data. So you have there 0 to 2 as your class interval. You have 3 to 5, 6 to 8, up to 12 to 14. So as what I have made mention, since it is group, then there are class intervals already. Kay statistics man ta, so most often ang atong i-deal with are numbers, no? So in each class interval, we have what is known as lower class limit and upper class limit. So when you say 0 to 2, 0 here is our lower class limit and 2 is the upper class limit. So lower class limits are the smallest numbers that can actually belong to different classes. So those in red, muna siya yung mga lower class limits in a certain class interval. While again, you have lower class limit, you also have upper class limits. So again, kanina anasad na red diri, the rightmost na sad sa interval are the upper class limits. Okay? And aside from class intervals, we also have what is known as class boundaries. Unsa may kalainan no sa class interval class boundaries. So class boundaries actually are the numbers used to separate classes, but without the gaps created by each class limit. So if you have here 0 to 2, no, 3 to 5, so if you can see, okay ra kung scores lang yun siya, no? Kaya nga naman, wala mang yung score between 2 to 3, no, 2.5, okay? But in order for us to address that gap, then we'll have it in a form of class boundaries. So class boundaries actually are numbers, no, that is 0.5 less than your lower class limit and 0.5 above your upper class limit. Okay, so mana siyang between 0 to 2, kay 0 man gud siya, manang natay negative 0.5. Okay, kung 1 pa na siya 0.5. Automatic ang 3, so unsa may lower boundary sa 3, 2.5. Okay, in time ang upper class boundary po niya, na ako diri discussion gamay class boundaries. I have a screen record on how to get the boundaries. So instead of presenting the table in a form of class intervals o class boundaries, so 0 to negative 0 to 2.5. 2.5 to 5.5 to 8.5, 8.5 to 10, 11, 11.5. Using class boundaries, there are no more gaps since the upper class limit, the upper class boundary is already equal to the lower class boundary, right? So in that case, there is no more gap between each classes. Okay, that is how to present using class boundaries. So aside from that, in frequency table,
We also have what is known as class mark or class midpoint. This refers to the respective average of each class limit. So for using the same table, from 0 to 2, the midpoint or the class mark is 1. Okay, basically when you see midpoint, it is the middle number between the upper and the lower class limit. Between 3 to 5, you have 4, 6 to 8, you have 7, and so on. Okay. First, a tendency you might as well ask, is there a tendency that the class midpoint is in decimal form? Yes, if your class interval is even. So for example, you have 0 to 3. So the class midpoint would be 1.5. Okay. So another term that you will encounter as well in the frequency table is the class width. When you say class width, it simply refers to the difference between two consecutive lower class limits or two consecutive class boundaries. Okay, so if I'm going to ask you what is the class width of our table this time, our class intervals. 3. Very good, Manchurial. It is 3. When you say 0 to 2, how many scores do you have? 0, 1, and 2. When you have 3 to 5, 3, 4, and 5. So for each class interval, you have the same class width, or we also call it as class size. Okay? Okay, so we have certain guidelines in constructing frequency tables, no? So be sure that the classes are mutually exclusive. There's no problem if you are dealing with numbers or with scores, because actually scores are mutually exclusive already, okay? Be careful if you will be dealing with qualitative data. Include all classes even if the frequency is 0, no? So there will be cases later on, it is actually possible, no, that your class interval has a 0 frequency, meaning wala gyoy score or data nga na belong on that particular class interval. And try to use the same width for all classes. Okay? Di pwede nga ang imong class width sa first class interval 3, sunod ng 4 na ka, sunod ng 5 na ka. No, it's not. So if you chose 3 as your class width, then 3 na gina siya for all the class intervals. Select convenient numbers for class limits. Okay? It's up to you. Kung unsa kay convenient numbers man, it could be in unsa man by 5, no? Kanang convenient nimo nga number. Then use between 5 and 20 classes. So, the number of class intervals is a minimum of 5 and a maximum of 20. Okay, so most likely, kana ra gyud between 5 and 20 class intervals or classes ra gyud ta in any frequency distribution table. Then the sum of the class frequencies must equal to the number of original data values. So, pareha ka ganina, kung 40 ka scores, dapat 40 pod ang i-add up nimo ang tanang class frequencies for each class interval. So, these are now the steps in constructing a frequency table, although the next slide will be a discussion through screen record, no, on how to construct a frequency table using the data set of scores which we have earlier, katong statistics test scores of 40 students, no? So para ma-aware gid mo on how to construct a frequency table. So the first step is to decide on the number of classes. Again, number of classes is preferably between 5 and 20. Okay? And then second is determine the class width by dividing the range by the number of classes. So ang range, we all know that the range is highest score minus the lowest score. And then divide it by your preferred number of classes or desired number of classes. And the result would be rounded up. So it's always the ruling to round up your answer. Dili na to i-follow to nga rule sa math nga unya ra ka mo round up kung it is 5 or greater. I-round down na to kung
lower than 5. But in this case, whatever would be the decimal number, we have to round it up always. Third step is to select for the first lower limit either the lowest score or a convenient value slightly less than the lowest score. And then add the class width to the starting point to get the second lower class limit. At the same time, add the width to the second lower limit to get the third, and so on until such time that you can reach the highest score. And then list the lower class limits in a vertical column and enter the upper class limits. Then represent each score by a tally mark in the appropriate class. And total tally marks to find the total frequency for each class. So, considering the following scores in a statistics class, is what I have said a while ago, we will be utilizing this set of scores. We are to construct a frequency distribution table out of it. Okay? So, actually, pwede man siguro akong actual, no? But I have made a record already, a recorded video inserted to the next slide. Okay. So I will teach you how to construct a frequency distribution. Kindly off your mic lang for those who are not klaro ang determine the class. My preferred number of classes is 10. Give us the quotient of 41 divided by 10, this is 4.21, and since the ruling is we need to round up, so hence our class width is 5. So once we round out the class width, our next step is to select for the first lower limit either the lowest score or a convenient value slightly less than the lowest score. So since our lowest score is 9 and considering our class width which is 5, so I'd rather start it with 5 and then adding 5. We need to add the class width to the starting point to get the second lower class limit. So 5 plus 5, so this is 10. And then add 5 to the next lower class limit, so this becomes 15.
So upper class limit of 5, consider that our class width is 5. So that would be 9. This is the upper class limit at the lowest class interval. And the same thing as what we did a while ago, will be adding 5 to each class limit, the upper for each upper class limit. So the big class would be 5. That is 29. Plus 5, that is 34. Plus 5 is 39. Plus 5 is 44. 49. 52. So this is now our class intervals. The next step is we need to represent each score by a tally mark in the upper grade class. The tally marks will represent our frequency. So in our case, since our raw data will go is already arranged from lowest to highest, so we need to calculate scores belonging to each class interval. So, since I have already counted a while ago that between 5 to 9 there is only one score, so since the frequency here is 1. If the scores are not arranged, then we need to have a column for tally. Okay? Since again it is already arranged, so we can go directly. Excuse me, ma'am. Dili kayo madungog ang explanation, ma'am. Okay. Ay, hala, wala. Siguro na yun ako na said. Madungog, dili ka yun. Sige, so may pa ako na yung ano. Okay, so ako sa i-post. So, were you able to follow on how to construct the class intervals? Na-follow ra, ma'am, pero di hinay lang gid sa og tanan volume commenting. Sige lang. Anyway, I will be uploading this presentation in the classroom. So most likely, madungog ra ninyo, okay? Murag na ko na share ang computer audio siguro balik, no? Kaya murag every time man nga mag-share ka og audio, murag imo siyang i-share pod ang computer audio all the time. Sige, so anyway, you have understood man on how to construct the class interval. So for each class interval, we are going to go back to the array of scores and then compute for the frequency by simply counting how many scores belonging to each class interval. Okay, so if the scores are not arranged yet, then we could have here another column for tally. Okay, kana bang muratag election no, magtali ta din ha. So pila man sa 5, so asa man nadapit atong itali din ha. But since our scores are already arranged, no, in an array, then we can proceed directly with counting, no, how many scores belonging to each class interval to represent the frequency. Okay? So, mao ni siya nga, natay frequency. Meaning to say, between 5 to 9, there is only one score. 0 hanggang to 14, 2 to 14 to 19. Okay? 25 to 29, we have 5. 30 to 34, we have 2. 35 to 39, we have 10. So, 40 to 44, we have 5. 45 to 49 is 8. And 50 to 54 is 3. Okay. Okay. So to check if we are checking if you have really recorded all the scores, no? From 40, there are 40 scores man to. So we need to add the cumulative frequency column. Okay. Ang basic frequency distribution table has no
cumulative frequency na wala. You can just simply have the class interval and the frequency. Then, there are two types of cumulative frequency. Na siya cumulative frequency less than and cumulative frequency greater than. Ay. So, cumulative frequency less than if you are starting from the lowest class interval. Okay? And how it is being done, it is simply adding continuously the first frequency to the next frequency. Okay? So, so 1 plus 0 is 1, 1 plus 2 is 3, 3 plus 4 is 7, 7 plus 5 is 12, 12 plus 2 is 14, 14 plus 10 is 24, 24 plus 5 is 29, 29 plus 8 is 37, and 37 plus 3 is 40. So since there are 40 good cumulative frequencies, so we're able to list down all the scores in a given set of. So basically, this is how to construct. Okay, so that is how to construct now the frequency distribution table from a group of data. Okay, so that is how to organize data now from an ungrouped data to a group data in a form of frequency distribution table. Do you have questions so far? Because later on, Question, ma'am. yes. For the number of classes, ma'am, can we say, pwede rin na siya mag-square root of k? Or kung ano siya from 5 to 5 up to 5 to It could 20 also classes? be, but basically, when you say number of classes, it would depend upon your choice. No, your preferred. This is your preferred classes. Okay. Okay. So when you say, what do you mean by square root of k? So meaning to say, there. Square root of the number of cases, ma'am. The square root of 40, that is. You could also have that one, no? But in our ruling, we could just simply have, it's up to us now on what is your desired number of classes. The square root of 40, that is more or less 6 point something. 7. Kung ato, diba? Yes, So, yes. but as far as I know also, you can actually number of classes. Your convenient number of classes. Okay, da. But Okay, da. also have that one, I understand na asa na siya kabaguan ro no kanang square root of k, where k represent the number of cases. Okay? Yes, da. Okay? So if that's the case, mo vary na punta kay ang number of classes na to lahi naman mo differ na sad ang ato ang frequency. Okay? Yes, yes, da. Pwede ra. Okay, thank you, da. So thank you for sharing, Ma'am Cheryl. That is another way of determining the number of classes. Okay? Another question? Wala na? So shall we proceed? So aside from the frequency table, we also have relative frequency table, no? The relative frequency table can simply be derived or be computed by simply dividing the frequency by the total frequency, multiplied it by 100 to make it in percentage form. So for class interval 0 to 2, the frequency is 20. So simply divide it by 52, multiply it by 100. That is why we come up with 38.5%. For interval 3 to 5, there are 14 scores
or cases, divided by 52, multiplied it by 100, that is 26.9%, and so on. So to check also, it must, your relative frequency must add up to 100%. Okay? So kung imo na siyang i-total ang imong relative frequency, kinahanglan 100% po na siya. Okay, so instead of simply the frequency, pwede na to, ang atong ibutang is relative frequency. Okay, that is, mora na siya kalainan sa relative frequency table. While we also have cumulative frequency table, no? So from the frequency, as what I have told you a while ago, cumulative frequency could be less than or greater than. Cumulative frequency less than if we started from the lowest, no, 0 to 2. So kung 0 to 2 mag-start, so if the frequency is 20, starting from the lowest class interval, so 20, dayon atong pasaka ta. Okay, from lowest to highest. So you add up 20 by 14, that is 34, 34 plus 15, 49, and so on. So ang total na to is 52. Mamatay total, no? The cumulative frequency greater than, okay, kani siya, if you are going to start from the highest class interval. So pwede gihapon. So starting with the frequency of the highest class interval, which is 1, 1 added by 2, that is 3, 3 added by 15, that is 18. 18 added by 14 is 32. 32 added by 20 is 52. Still, we come up with 52 as our total number of cases. Okay? That is how cumulative frequency table is being presented. So, if you are going to sum it up, so sa frequency table alone, we have the simple frequency table, muna siyang first box. The second box is the relative frequency table. The third box is the cumulative frequency table. Okay, or 2.3, table 2.5, and table 2.6 respectively. Okay, so simple ra kaayo. So kani siya, can you ato lang niya ning kuan ako ninyo later on ay oral lang ni nato be, mag-sample lang ta. So for example, you have the class interval of 4 to 8. What is your class width then? 5. The class width, yes, Sir Chito, it is 5, correct. No? 4 to 8, so the class width is 5. What about the class mark? 2.5. Okay, so the class mark, is it 2.5? Class mark? Class mark is the mid. Okay, the class mark is the midpoint, right? So if your class width is 5, you can determine that is the midpoint between 4 to 8. It is 6, ma'am. 6. Actually, class mark can simply be computed by getting the average of the two class limit. So you simply add 4 and 8. What is 4 plus 8? 12. 12. Divided by 2. That is simply 6. Okay, so class mark or class midpoints is simply the average of the two class limits. Okay. What about the class boundaries? The lower class boundary is 3.5. 3.5. 8.5. Okay, it's 8.5. Very good. Okay. What about letter B? What is the class width? 10. Okay. 10, What is the easiest way of computing the class width? Subtract, ma'am, then add. Anyone who could say? Subtract. Then add 1. Sa ato subtract. 44 minus You mean you add the upper class limit by the lower class limit. You add 1. Yes, ma'am. Plus 1.
Okay, that could be, or simply, what's another one? Another way of computing the class width. Simply subtract boundaries. Okay, what is the upper class boundary of 44? It's 44.5, right? 44.5. Yes, ma'am. Okay, subtract it by the lower class boundary. The lower class boundary is 34.5. 34.5. 5. Oh, Okay, so 44.5 minus 34.5 is 10. 10. Siya. Instead of mag-add 1 pata. So you simply subtract the upper and the class boundaries to get the correct. Okay, so okay na, naka-follow ra. So shall we proceed? Practicean lang na ninyo later on na how to compute for the class mark on the page. Okay, so another way of please mute your microphone lang para dili mag-feedback. Okay, so to save time, no, so please answer na lang the rest of the numbers, no, later on. Okay, for your practice naman. So another way of presenting data is through graphs. So we are done with the tables. Okay, basically in statistics, katura gyud siya nga basic frequency distribution table. It could be in a form of the simple frequency table or the relative frequency or the cumulative frequency table. So another way of presenting data is through graphs. So ang common sad nga to ang graphical presentation is through a line graph or a line diagram. Okay? So the diagram is useful to study changes of values in the variable over time. Kung line graph, kung gusto ka makakita, no, there is an increase or decrease, dali na to makitaan through a line graph. Or this is the simplest type of diagram. So in making the line diagram, you must remember, no, natay x-axis or y-axis in our graph. So in this case, the x-axis here represents the hours, or it could be in a form of the time, no, the axis refers to the time. While the value of y here could be any quantity pertaining to this is represented along the y-axis. Okay, so in this case, ang atong x-axis represents the month of the year, while ang atong y-axis diri refers to the number of outpatient. So most likely sa hospital ni siya nga graphical presentation, the number of patients per month. Okay, so if we have the frequency table, we also have the frequency polygon. So the one with a blue line is the frequency polygon. How is it differ to a line graph? Disregard the bars. I-disregard sa ninyo ang bars. Please focus on the dots connected by a blue line. That is representing the frequency polygon. What do you think is the difference, or how does the frequency polygon differ from a line graph or a line diagram? So basically, or the most commonly used graphic device to illustrate statistical distribution is through frequency polygon. It is used to represent frequency distribution of quantitative data, and it is useful to compare two or more frequency distributions. Okay, so as what I have said, what do you think is the difference between the frequency polygon and the line graph? Anybody who could answer? This is the line graph or the line diagram. Okay, the dots are connected with lines. Mana siyang line diagram siya. So same with the frequency polygon, the dots are connected with lines. But how does it differ from a line graph or a line diagram? Remember, in mathematics, we have the polygon. When can we say, or how do we define a polygon? Anyone? Are you still there?
Okay, yes. Sir Chito again. Frequency polygon, ma'am, is used to I'm not sure ikuan, ma'am. How do I explain this? How does it differ from a line diagram or a line graph? Change there is change of time, ma'am, ba kanang ang time bitaw niya. I can't explain it well, ma'am. What about sa line graph? Wala ba siya? I guess they have common characteristics, no? Only that, unsa man kay kalainan ana niya? If you can recall, kinsa may mga math majors dere, how do we define a polygon then? A polygon is a closed plane figure, ma'am. Okay, Ma'am Cheryl. Math man din is Ma'am Cheryl. So, a polygon is a closed figure. Okay? So, then, a frequency polygon graph is just the same with a line graph, only that it is being closed. Okay? So, actually, ang atong data nag-start raan nino kay ang from the bars here actually represents our histogram. Later on, you will see what a histogram is all about. Wala ni minimize. So, but from the histogram, determine the midpoint of each bar here. So, kani siyang naka solid dot, no, represents the midpoint of each bars, and from each midpoint ato siyang i-connect, but we have to remember that kay polygon man siya, we see to it nga naa pa siya the same interval, no, below and above the highest class interval. Okay, so one class interval just below the lowest class interval, and one interval just above the highest class interval, although the frequency here is 0. Okay, wala man yun na siya actually. But to make it a polygon, man siyang ato siyang i-close by moving forward one class width, no, above the highest class interval and one class width below the lowest class interval. Okay? Maura na siya ang kalainan na niya to make it a frequency polygon. So a frequency polygon then is a variation of a histogram in which the bars are replaced by lines connecting the midpoints of the tops of the bars. That's what I have said, no? The midpoint of the top of the bars mo to connect to make it a frequency polygon. Advocates of the frequency polygon argue that the purpose of a histogram is to show the shape of the data distribution, and removing the bars makes the shape clearer and smoother. So kung ato na siyang i-remove ni siyang bars, mo gina siyang exact presentation of a frequency polygon. Okay? Pero gipakita lang diri how the frequency polygon is being derived by connecting the midpoints, no, of the bars here. Although the bars represents your class interval, 0 to 20, 20 to 40, 40 to 60, and so on. Okay? So how are we going to construct a frequency polygon? So to draw a frequency polygon, data steps. A point is marked in the midpoint of the class interval corresponding to the frequency. So without utilizing the histogram, so for the frequency polygon, ang atong x-axis dire represents the midpoint of the class interval. And the y-axis represents the frequency. Okay? So then these points are connected by straight lines. So by connecting the midpoints with a line, the first point and the last point are joined to the midpoint of previous and next class respectively. So as what I have said, to make it a polygon, so ang first point o ang last point, atoa siyang i-connect, no, to the midpoint of the previous and the next class, which is having a frequency of 0. So rather than leaving the graph suspended in space, just like what the line diagram or line graph shows us a while ago, we assume that there is another interval above and below which is having a frequency of 0. Muna siyang na-close na ang frequency polygon. Okay?
So the midpoint of group are assumed having frequency of 0. The group is now allowed to meet the x-axis on both the ends. Okay? So is it clear to you? Muna siya nga, mag-abot na siya sa x-axis with a frequency of 0. Okay? So some advantages of frequency polygon. It is very easy to construct and very easy to interpret. And it is useful in portraying more than 2 distributions of the same graph paper with different colors. Kung daghan ka ba, mas nindot manggod siya tanaw. So it is very useful to compare 2 or more than 2 distributions. So from a frequency polygon, we can actually draw a curve out of it. No? So, this is the how. So, kung mag-iato to siyang i-histogram, ang katong kanina atong frequency polygon mo ni ang itsura sa histogram. No, 0, 20, 40, 60, mo ni ang ato ang quandary. Okay? But then, kung mag-draw ka frequency curve, so atong i-presume, no, ang iyang shape of the curve. So when the number of observations are very large and group are more, the frequency polygon tends to lose its angulation and it forms a smooth curve known as the frequency curve. So lastly, this is how to represent a frequency curve. So from there, from the frequency table or frequency polygon, no, ato siyang approximate ang ihang shape, no, and ended up with this, a frequency curve. Okay, a smooth curve, which is known as the frequency curve. Another, and lastly for the graph, you could have the scatter diagram or dot diagram. Okay, scatter diagram or scatter plot, no, this is very useful, especially if you are going to establish correlation between 2 or more variables. Okay, in our presentation, this refers to ang atong x-axis represents the number of students, while ang atoang y-axis represents the courses or the programs, I guess, no? So if you can see, ang scatter plot actually, ato nang i-identify or distinguish nato if there is a line that can be drawn from the dots, no? If there is a line, then we can say that there is somehow a relationship between these variables. For example, in this case, we can actually draw a line here, no? To emphasize a linear relationship between these variables present here. But there are instances wherein the dots are really scattered, no? Kung scattered ka na ang mga dots, then we can not there is no relationship, no, being established with the variables if the dots are scattered, no, or if we could not draw a line, no, between this or among the given dots. Okay. So bar diagram is used to represent qualitative data. It represents only one variable. The width of the bar remains the same and only the length varies according to the frequency in each category. So remember the bar diagram or bar chart, this is also commonly used, no, when you represent a graph. Mostly, i-represent na to siya through bars. Although sa bar diagram or bar graph, we could have it in a form of a vertical bar graph or horizontal bar graph, no? And at the same time, but see to it nga ang width sa to ang bar remains the same. So pareha sila og width, but mo differ lang sila sa iyang length according to the frequency in each category. Because bars can be used both in qualitative data and quantitative data. Okay? Pwede na nato siya gamiton. So actually we have 3 types of bars. It could be a simple bar, multiple bar, or component bar diagram, no? So ang simple bar, katurag yung simple bar graph, multiple bars, so I will be present. This is now the presentation of a simple bar.
So only that, ang limitation of this method is that they can represent only on the classification, only one classification, and hence cannot be used for comparison. So for example, sa katong kaganina nga data, nga number of outpatients no from in the entire year from January to December. So usara gyud. So wala kayo you cannot compare anything no muna siya simple bar. You are not comparing but you are simply showing no one variable no which refers to the number of patients present per month. While multiple bars, so this is when you have two variables already in comparison. Okay, if you are to compare qualitative data with respect to a single variable, no, in this case, ang atong variables kay outpatient o inpatient. Okay, and for each from the month of January to December po. So in this case, you can easily show no how many outpatient are they for the month of January. So makita din ka there are 300, especially that the graph has really a number no gi-represent good niya. For some bars wala na siya number. It's up to you to approximate no given the frequency on the y-axis, while the red or orange bar represents the number of inpatient. So as you can see, asa man mas daghan, outpatient or inpatient? Hello. Hi, are you still there? Hello, yes ma'am, yes ma'am. So, how many or asa man ang mas daghan, ang outpatient or ang inpatient? Outpatient. Outpatient, ma'am. Outpatient. Very good. So, mas daghan ang outpatient. So, it's so easy for us to determine no, and to understand using the multiple bars if you're comparing two or more variables. Okay? We could also have the aside from multiple bar, we could also have component bar diagram. Okay? How is it being done? So, kaganina, duha ka bar or pwede na siya tulo ka bars. No, panalitan na pa jud kay lain, inpatient, outpatient, unsa pa man kaya atong butang ana aside from kuan, no, emergency patients in the triage. Okay, pwede ara matulog gina siya. Okay, although sometimes ang triage mga outpatient man sila for emergency cases baron or sa emergency room. Okay, so para matulo na siya ka bars, pwede na siya. But there are also another way of presenting through a component bar diagram, no? This is used to represent qualitative data lang gihapon, no? So when it is desired to represent both the number of cases in major groups as well as the subgroups simultaneously. Kung imuha siyang idungan ba, no? Ang kuan lang ani niya is you don't know exactly of the number, no? Kay panalitan ani niya unsa man ay ang atong variables, orthodontics, periodontics, and pedodontics. I don't really understand so much with this, no? Pero mga number of cases in OPD lang gihapon ni siya. So ang purple man siya orthodontics, nya ang cream kay periodontics, no? Nya naatay pedodontics, no? But then we cannot unsa ni siya, we cannot tell exactly no the number of patients for each kanang classification kay kuan man kanang multiple man siya, di ba? Ako component ay siya, so in one bar tulo ka buok imong tan-awon din ang dapita. So it could be possible if imuha gina siyang butangan o corresponding frequency.
so as to be guided, no, kung pangutanon ka pila man day ka orthodontics, pila man ka periodontics, and so on for each respective month. Okay? Although just be aware mo ni siya ang mga different ways of presenting the bar chart or bar diagram. A simple bar, a multiple bar, or component bar. So the very common nato nga bar in statistics is histogram. Okay? So histogram then is used to depict quantitative data. So what I have said, commonly used in statistics. Kato mga different types of bar chart or bar diagram for qualitative data to siya. Okay? For quantitative data, we often use the histogram. Okay? So what is a histogram? It is a bar diagram without gap between bars. Okay? So, kay wala man siya gap between bars, so we will utilize the class boundaries. Diba kaganina, if we need to, aside from the class, instead of class intervals, we will use the class boundaries to close the gap, no, in between intervals. So that is why I have annotated here na instead of the frequency 0 to 10, you could have a negative 0.5 to 10.5, then 10.5 to 21.5, 21.5 to 32.5, and so on. Okay, so we are here using the class boundaries. If you are using the histogram to establish no gap between each bars, so we will use class boundaries instead of class intervals. Okay, and of course our y-axis represent again the frequencies, no? So we simply draw frequencies of each group or class intervals in the form of columns or rectangles. Such a diagram is called a histogram. So again, it could also represent, it can be represented from a frequency distribution table. Again, utilizing the class boundaries instead of class intervals. Okay? Question so far? None so far, ma'am. Okay, what about the others? Okay, Ra? Naka-follow through, Ra? Duot na lang na mo, ma'am. Ha? Iapas na mo ang question. Ano nga iapas raman? Paspas ra kayo ko? I-absorb pa na mo ang discussion. Okay, Sir Imbodo. Okay, noted. Sige. So the histogram actually is constructed as follows. No? Kay later on, I am emphasizing for the table, ang frequency distribution table akong ipahimo ninyo. In terms of graph, ang histogram sa dang akong ipahimo mo na akong gi-illustrate further, gi-discuss further ang frequency distribution table and the histogram. Okay, kay mo ba ni ang commonly used nato in statistics. So to construct a histogram, on the x-axis will be the size of the observation. As what I have said earlier, it could be the class boundaries. Okay? Then starting from 0, the limit of each class interval is marked. The width corresponding to the width of the class interval in the frequency distribution. Okay? So on the y-axis, the frequencies are marked also. So again, ang sa x-axis, mo ni ang ato ang mga class boundaries. Y-axis represents the frequencies. And a rectangle is drawn above each class interval with the height proportional to the frequency of that interval. Okay? So another form of graph is the pie diagram or the pie chart. It could also be used to represent a qualitative or a quantitative data. No? So for some, graphs banggod are attractive to look at, right? So that is why kung tagaan din ta og graph, labi na pie graph siya, attractive kay siya niya. It's so easy for us also to see the or to compare, no? The size of the pie, no? Asa may dakuan na. So imo din tan-awon din ha. So
just remember, I forgot to emphasize that for every graph, there is always a legend. Okay, that will tell us, especially if you are having two or more variables. Okay, kung two or more variables, need ta og legend. Kung one variable ra, walay problema. You don't need to have a legend. Okay? So in this case here, unsa man ni atong gikuan. Now, by the way, ang pi, 1 pi is equivalent to 100% then. Okay? So a circle is divided into different sectors corresponding to the frequencies of the distribution. Or most often, instead of frequencies, this refers to the relative frequency. Diba? Kaya it is already in terms of percent. So kay percentage naman na ang pag-present dinha sa data, dili na frequency distribution ang gigamit ato, but the relative frequency distribution. Did you get the point? Okay? So some knowledge of circles and degrees is also necessary. But in our case this time, it's so easy for us to, sa una lisod kayo, how are we going to represent 53%? So may ako pag-dividing a circle nga mo represent siya 53%. Mo represent og 13%. If you can see, something is wrong with the distribution, no? Ano man? Dako ang 13% kaysa 27%. Were you able to notice it? Kabantay mo? Yes, Okay. ma'am, nabantayan. Ako ang 13%. Ang pag-slice nimo unya ana sa imong pie, dili mag-imagine lang ta og pizza pie, no? So, kung dako na siya, it also corresponds to a bigger percentage. Kung gamay siya, gamay po daw percentage. Ang nahitabo sa illustration, actually, ako raman na siyang cut and paste ranin ako nga presentation. Although later on, you will really see on how to formulate all these graphs. Okay? Mauna ato ang trabaho on next meeting. So, in this case, something is wrong with the graph lang ha. So, just take note nga kuan lang na siya. Tupo error lang siguro na siya, or kuan lang na siya nga mo nang mas dako ang 13 guys at 27%. Again, we are representing here the relative frequency table on the percentage. Okay? Yan na siya color kung daghan na kagi-compare. So the total angle at the center of the circle is 360 degrees. No? That is a complete circle, one revolution, which represents the total frequency. After the calculation of the angle, segments are drawn in the circle and the segments are shaded with different shades or colors, and an index is provided for the shaded colors. Index or the legend. Okay? So it cannot be used to represent two or more data sets. Of course, usa lang siya, mo vary lang, hindi pwede nga duha ka variable imohang i-compare through a pie pictograph. Okay? Or okay ra siguro man kag gender na imong gipangita niya, represent mo into a pie graph, so male o female, pila ka percent ang male, pila ka percent ang female. But a variable there actually is simply gender. So usa ra nga atong variable if you are utilizing a pie graph or a pie diagram. Okay? Don't you worry, because this time kung mag-Google form ka, in statistics, I will let you explore later on nga the Google form itself can give you an automatic presentation of your data. It could be in a form of a frequency table, or it could be in a form of a pie diagram or a pie graph. It would depend no sa imuha nga gusto. Okay, but basically maka-formulate na yun siya. So, dali na lang. Again, with the use of technology this time, it's so easy for us to create a pie diagram. Okay? Dili na ka mag-manual o himo ani. Okay? Kaya it's so difficult. Mo-consider pa ka sa percentage at the same time sa angle. Another type of graphical presentation is through a pictogram, or this is often known as a picture graph, okay, or a pictograph. So it could display data through pictograms or through pictures.
So kani nga case, this is a representation of an infant deaths per 1,000 live births. Okay? So, ang kani siya, ang one infant, okay. By the way, kung mag-pictograph ka or mag-pictogram ka, one thing ato ani consider is your representation must be relevant as well to your picture or to the variable. So ang imuhang representation nga picture relevant sa imong variable. So here, kay number of infants man ni ang imuha diring ang gustong mahitabo niya, imong gamiton og pictogram. So ang infant gyud ang iyang gi-draw. Although mo na siya realistic good, although sometimes pwede ra gud ta mo vary mo represent tag mga abstract figure to represent an infant, but especially for teachers to really be realistic in our graph or pictogram. So ang ato ang representation sa ato ang variables must be relevant as well to our variable. So kay infant, one picture of an infant represents 50 infant deaths per 1,000 live births. So this is data from 1960 to 2002. But somehow, unsa may disadvantage ani niya? What if per 50 man na siya? What about kung naay sobra, naay kidan? How are you going to represent it? Tunga nga infant. No? Putol nga infant. So that is how difficult also to represent a pictograph. So lahi ra gyud kung arita sa frequency table or sa mga bar chart lang or bar diagram kay dali ra siya, no? Kay frequency man atong tan-awon kana ang frequency kay gi-represent man siya og picture. Lisod kaayo kung by 50 nya. What about kung dili by 50, kung naay kidan 10, okay rag 10 bahinon nimo kung saan mo pagbahig kalima ang infant. No, so maura sad na siya mo'y lisod, no, in the presentation of a pictogram. Okay? So we're almost done actually. So we have here certain principles or some principles in the data tabulation. No? So just be reminded with these principles for you to be guided in tabulating data. One is every table should contain a title, should be concise and meaningful. Okay, the table should be numbered, manatang table 1.1, table 1.2, and so on. The heading of columns or rows should be clear and concise. So kung may kag height, unsa man na siya in centimeters, in inches, and so on. So dili kami ng kag height. Yeah, kung may kag age, the variable age, it could be in years, in months. Okay? Yeah, weight pod. Ang weight, it could be in kilograms or in pounds. So, imuha gina siyang specify. Okay? Then, the number of class intervals should be sufficient to condense the data, bringing out their significant features. The class intervals should be at equal width. So, iyaha ginang gi-reiterate, no? Ang mga basic principles actually. Sixth, uniform size class intervals are preferable. Okay? Sometimes open-end class intervals are used. Wa ko ninyo kahatag, no? Open-ended nga class interval. What does it mean? For example, kanang 0 to 4, no? What if mayingon ra ka og kanang 5 and below? Sa to pa, 5 and below, it could include, especially kung may kag ages 5 and below. Meaning to say, even those children nga nag-edad og months old, pwede ito na ito ma-counted. Kay 5 and below man, or may kag 2 years and below. Okay? Sa ito pa, tanan na itong nag-edad og below 2 years. Okay? Muna siya open-ended. Dili siya, pareha, di ba? Ang class interval na ito dapat uniform man ang iyahang class width. But there are cases wherein data needs to have an open-ended class interval. Or pwede may kag-aged nga 60 and above, those retirables. Okay? So mo cover na kinsa may nag-teach nga faculty or teacher
who is still teaching beyond 60. Meaning beyond 60, meaning 60 and above. Okay? 60 and beyond. Those are referring to open-ended class intervals. Another thing is units of measurements should be specified. If the data is not original, the source of data should be mentioned at the bottom of the table. As what I have said, as what I have presented kaganina no, natay source note. If the data is not yours, if if the data is not directly gathered by you, kung secondary choice, secondary source siya, imo nang gikuha from a database, so imo gina siyang annotated to as to the source of your data. And then, lastly, groups should be tabulated in ascending or descending order. So, just like the frequency table presented, again, it could be in ascending order or descending order. So, 12, if certain data is omitted or exploded deliberately, the reason for same should be given. For example, kung anong nakay ma-omit nga data, no? For many arithmetic calculations, the midpoint of each class interval will be used as a representative of each item in that interval. So most often, ang gamiton midpoint. But depende siya, no? So kung mag-line graph ka mo, to mag-midpoint ka. Kung mag-histogram ka, or the frequency polygon mo, to midpoint. Ang histogram, you are using the boundaries, okay? So the interval should be so chosen that the midpoint of each interval is approximately the average of the items in that interval. So as what I have said, the midpoint can simply be determined by computing the average of the class limits. And it will be convenient if midpoints and limits are whole numbers. So kung gusto kag whole numbers imong midpoints, dapat ang imong class width odd number. Just like 3, 5, 7, 9, and so on. So that your midpoint is a whole number. Otherwise, kung even ang imong class width or class size, then your midpoint is not a whole number. And lastly, this is what I mean di ay kaganina no nga, the class interval should be the same throughout the table except in case of age nga naatay open-ended, no? Meaning less than 1. Okay, less than 1, meaning even the infant ages below 1 year old. Okay. Then 1 to 4, then 5 to 14, or those less than 15 years old, or the school children. So another thing is the basic, kato ganina mo to ang mga basic principles in data tabulation, in presenting or in organizing your data through tables. The last thing that I'm going to share to you are the basic rules or the basic principles in constructing diagrams or graphs. Okay. So again, the first rule is every diagram must be given a title. Again, it should be simple. The vertical axis is always labeled as the y-axis, and it is also known as the ordinate. The horizontal axis, ang vertical kani siya nga kani diring y-axis, okay? The y-axis is your vertical axis, and then ang imong x-axis is your abscissa or the horizontal axis. The values of variables are presented on the x-axis and the frequency on y-axis. The number of lines before drawn in any graph should not be so many so that the diagram does not look clumsy. So, dili na to daghanon. Okay? The scale of presentation for the x-axis and y-axis should be mentioned at the right-hand corner of the graph. So, panitan nag-scaling ka prato bang 1:50. Okay, na may uban nga mag-scaling kung dagko if the data involves large numbers. Then the scale of division of two axes should be proportional, and the division should be marked along with the details of the variables and frequencies presented on the axis. So, nata din no, the origin, the x-axis, the y-axis. Okay, so that's all for this afternoon session. Have questions? Before ko maghatag sa ato ang assignment, any clarifications?
Okay. Actually, kaganina, kanang video, pwede ra gina, Ma'am Justina, kanang pwede ra kita maka-play og video niya. I-share lang nato ang computer sound. Kato kaganina, kay murag wa to na ko na-share ang computer sound in the PowerPoint presentation. Kay every time nga mo share ka og video or audio to your students, dapat imo gito siyang i-click ang share computer audio. Okay, sige. So, other concerns, Sir Valeriano? Okay na ma'am, Mali. Okay ra, sige. So, wala na questions. Pero ma'am, imo na, hello, excuse ma'am. Pero Yes, Ma'am Jojine. i-share mo na nimo sa sa to ang Google. Yes, I will be sharing this presentation in our Google Classroom for you to saan siya, inyong ma-review, no, ang ato ang discussion. Okay, ma'am. Thank you. Welcome. Another concern? Hi, ma'am. Unsay lisod, sir? Wa pa gayta, sir, descriptive babaya ni siya, sir. Wa pa ta sa heart of statistics. We are still on the introductory part. Hello ma'am, na ako'y gamayng pangutana. Yes, Ma'am Vivian. Takuan ma'am ba sa frequency polygon ang Y for frequency niyang X? Unsa to ang X, ma'am? Ang X are the midpoints. Okay, thank you ma'am. Okay. Welcome. Some more? This is the hardest thing. Kanang unlike mangud sa face-to-face class nga, ang ato ang pag-discuss sa mga, especially kung natay computation, no, kay sa blackboard, no, but in this case, I am trying to have it using my pen tab, no. So manang ako lang pong pre-record, although kung ako siyang actual, I am also hesitant kung makuan ba pud siya, ma-successful siya kung akong i-actual o share ang computation, no. So ako mag-experiment pa ko nag-i-actual ginakog share ang using my pen tab. If could that be the case later on, most likely mo na mahitabo na to, no. Okay, we're not anymore facing the board, no. So lahi ang ato ang board atong gamiton, no, the whiteboard, the Jamboard, or pen tab. Okay, so some more concerns. So it is understood then that after this, I will be posting in our Google Classroom. Now, aside from this notes or the presentation that I have, also the learning exercises which you ought to answer. Okay, perhaps some of the remaining time na to, it's already 6 o'clock. So, pwede mo answer on one of the exercises, although we still have one more one more week to compute for it. And aside from that, no, aside from the exercises that I will be posting in our Google Classroom, I want you to start searching, no, in the net, no, in the Google browser nato on the different how are you going to gather data. So kinahanglan kay I want you to come up with to have a data for us to use when we will be discussing the some descriptive statistics like the measures of central tendency and variability, but in connection also with data presentation, no, especially for graphical presentation. How is your data being treated? So ang inyong buhaton, mag-research mo o a certain study katong na-conducted na nga study, and from the questionnaire nga naa didto, inyuha siyang, you are going to create that recreate
or transform that questionnaire in Google form. Okay, i-input to ninyo unya pagkahuman mag-answer unya ta among ourselves sa inyong mga classmates. Each one of you will answer the questionnaire nga inyuha unyang ma-formulate from the existing study. So mag-research mo og study relevant to your field. Okay? Unya you look for the questionnaire nga iyahang gigamit. Di lang sa tamo pahimuon og questionnaire kay data on data collection and presentation man ta, no? Nya mo sa na same data nga atong gamiton later on when we will compute no some of the statistical measures. Okay? So again, from the existing study, inyong kuhaon ang iyahang questionnaire. From that questionnaire, for sure, PDF man na ang mga journals or ang mga research studies, right? Okay. Inyuha lang po na siyang i-cite lang po na ninyo from whom you take that particular questionnaire, no? You are going to convert that or inyuha na siyang i-transform in a Google form. So, kinsa may di pa ninyo kabalo mo kuan sa Google form. I-YouTube lang na ninyo how to kuan in a Google Drive. Sa Google Drive mo, mosulod mo sa Google Drive na adin haang katong sa G Suite kuan na to dots gani kanang 9 dots. Na din ha Google Drive. Unya i-create din inyo din ipangitaon ang Google Form. Okay? So sa Google Form na adid toy mga question how to formulate inyo ra to i-copy paste ang mga questions inyo didto and then with the corresponding unsa man options on how to answer your questionnaire. Okay? So yeah, from that later on ato nang i-share sa inyong mga classmates, paansira na nato siya in a form of a survey form. Inyo po nang i-email or i-post na ninyo sa atong Google Classroom. Onya, each one of you will answer that form. Okay? Or that form will represent your questionnaire then. Onya, from that form, kung maansira na siya, so atuan nang i-interpret ang data nga mag-gather onya nato. So all the data collected must be interpreted later on using the different statistical measures. Okay? So nakuha ra? Yes. Any problem ato niya ma'am niya ang questionnaire mo questionnaire recreate. Aya. Ang questionnaire ang kuhaon. Questionnaire and at the same time ang iyahang problem rather you include that kay later on in the interpretation. In the interpretation we will be utilizing the statement of the problem from that existing study. Okay? So ang kuhaon ninyo ang problem niya o ang questionnaire. Okay? Kay ihaon man na nato later on ang iyahang pag-interpret para at least ma-hands-on mo in the data collection method. So that will not happen next week. That will not happen also. Pero kinahanglan mo next week kay mag-asynchronous naman ta. So aside from the two activities nga kung ihatag ninyo in relation to our lesson for today, you will again try to look for present or existing study na daan or published research, published study nga inyong kuhaon ang iyahang problem o ang iyahang questionnaire niya. Ang questionnaire inyong i-transform sa Google Form. Okay? Okay, ma'am. Probably mga 2 weeks na nato siya nga kuan nga maka-translate mo Google Form para when we will be discussing next meeting, asynchronous mental, next synchronous session na to is mag-discuss naman ko about the basic descriptive statistical measures, no, the mean, median, and mode. So muna nga as much as possible kung naa na tay data dali na to kay ato siyang gamiton unya later on as an application. Okay? So anyway, feel free to ask questions in our group chat, no, para ma-address ang inyong mga concerns. Okay?
Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay, wala na tay concern pa. Atong balikan to nga pool kaganina nato. So, na-split na gyud ni. Ang by the way, naapay kuan ninyo, naapay na-share ba ni? Makita ninyo ang results sa kuan? Atong poll of questions akong gi-raise. Wala na siya, wala na kita, Dili ma'am. ma-share. Wala na share. Akong i-share ko na. Hindi makita, ma'am. Kana siya. Wala tayo sabi. Paano ko na-stop share kaganina di ay? Okay, kana siya. Makita Stop na. sharing na to, ma'am. Aw. Wala pa, ma'am. Wala pa nakita. Okay. Mubalik lagi to siyang ato ang presentation. Nagsapaw no? Ang presentation ray nakita, ma'am. Ang ganiha nga presentation ray nakita. Wasang i-exit ang ako ang PowerPoint presentation. Okay. Asa naman to? For a while. Ang pool ako sa i-open. Okay, screen. Siya makita man. Here. Kana siya. Nakita rin ninyo? Wala pa gid nakita, ma'am. Ako rin. Pagkuha na siyang i-share screen. Lagyan po nakita? Wala pa, ma'am. Ang screen nimo ang nakita, ma'am. In your case, dili unsa may makita ninyo din ha? Ang result makita ba ninyo? Nakita na mo, ma'am, ang screen. Ang imong wallpaper, ma'am. Imong wallpaper among nakita, ma'am. Ako siguro i-end ang poll, no, para makitaan. Uni man siguro kinahanglan i-end. New share ko, no, be. New share. Kana siya. Wala gyapon, ma'am. Wala gyapon. Gyapon. So, hindi siya pagpakita, ani, no? Sige, so actually, only 16 out of 21 dead. So, 30. Pag-init na lang water natin. 13 ang Saturday, ang Sunday opat. Okay, so most likely, kuan ni siya in favor of Saturday. And then na ay gusto og Sunday, preferred po sila o. There are 10 also nga gusto og Sunday, okay? Sige, so mo-ask lang ko ninyo if naka-answer na ba mo tanan? Wala po. Instagram na apay wala naka-answer. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. Ako naka-answer, ma'am, kay Saturday. Dili na ako mapas kay number 1, Saturday. Ako then number 2, di na ako masabit. Di na ako maka-choose sa oras. Kailangan mo choose sa oras din. Para Sunday man to. Bitaw, ma'am. Unsa i-consider? Kaya di man na mo masubmit.
kung Saturday among gipili sa number 1, unya na number 2 nga if Sunday, muni nga time inyong pilion. Dayon na pugos Kung ko Saturday pili of time. Dili, kung Saturday ka, ayaw na uguan. Ayaw nag-answer sa number 2. Okay, for those who would like to have a Dili siya Sunday class lang. Submit. Pwede man masubmit. Ma'am. Amo ba kung usara ang imong ansiran? Yes. Ma'am. Okay lang. Sa ato pa, majority here ang Saturday. Kinsa man, manguan na lang ko ninyo, be, actual na lang. Kuan na lang ninyo kung kinsay, i-chat na lang siguro, or PMA for those who would like to have Sunday. Ako sa ning staff, okay. So, anak na lang siguro. Teka, tumangod tong na conflict. Wala na yung nag-conflict nga ni sulod dire? Ako, ma'am, nag-conflict ko sa needlecraft. Same here, ma'am. Needlecraft side. See? So, katong mga na-conflict, mapugos gyud mo og Sunday, ani? Okay ra ko, ma'am. Sunday. Okay. Pero maoni siya ang kasagarang mahitabo na to sa mag-Sunday ta, most likely recorded ang inyohang makuan. Although for some cases nga need na gyud ang actual nga kuan nato consultation, anha ta dinha magkuan, mag-face magkuan gyud ta, mo-meet jud ko ninyo virtually. No? Kato ako lang ning i-address ang mga katong mga na-conflict gani sa Saturday. Mo lang siguro akong i-address. Sunday. Okay ra? So, pila mo kabuok. Nag-ulan na. So, anak na lang siguro. Okay, so we will be finalizing in our GC na lang. Kinsa tong na mga conflicts. Mo na lang na akong i-arrange. Okay? Sige, so it's already raining here. So, that's all for this afternoon session. Thank you so much for your active participation, and stay safe, and God bless you all. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Bye. Thank you. Napay mo admit, oy. Si Sir Jet, nga mo admit pa mani. Okay, sige, kaya it's already raining na gyud. Wa pa nag-ulan diha sa inyo? Pusog ng ulan Wala pa kawan kar ma'am. Pusog ng Wala ulan. na kaayo. Okay, si Sir Valeriano admit, oy. Sulod pa si Sir. Okay, thank you again. Bye-bye. God bless you all. Thank you, Goodbye, ma'am. ma'am. Bye. Bye. God bless. Bye, ma'am. I will be closing in 3, 2, and 1.